Ako sa balay ni Pamanong. Alas kusina si Pamanong. Di ako diri. Dah, di ako ilantay si Pamanong. Dah si... Nice kayo, manuto ta Pamanong? Oo. Oo. Wa gyud mahaylo og mahadlok si Apyot sa mga kalaki nila ni Brutus aron lang mutugan ug mutabang nga madakpan nila ang kaidlas ni Chico. Hinuon, gisakay-sakayan lang sila sa nauna ug mutugan kini kon may higayon nga iyang ikita si Chico. Usa ka higayon ni ana samtang nagsultihanay si Apyot o si Odisa, kalit nahiabot ang grupo nila ni Dante nga nangay og katahuran. Unya, gisugad sila sa duha. Nigalaan niya ang sumpay na sumilanon, Chico Malo. Si Dante yun, Riz. Si Dante yun. Wala ba dinis, nanay? Naaba siya mga kauban? Naadisdaghan sila. Sa magkahilang tuyo. Tanapyot o baniko. Ato silang atubangon kunon sa ilang tuyo. Sige, tana. Unsay ato ninyo, Dante? Kumusta ka na, Odisa? Tuod. Nakabalita kong naoperahan naman kuno ka sa imong mga mata. Kinsa may nagsulti ni mo, anak? Di na kinahanglan. Di masab siguro matago kay na naman ay bindahi ang imong mga mata. Kumusta man ang operasyon? Maayo man. Nalipay ko niya ang balita, Odisa. Tuod ay, si Nang Marcia. Ayun man di ay. Namalagi, gwapo nga bodyguard din Buyag-buyag dan Biyernes Rabaron. Lesod kayo mabuyagan ng akong kambungan. Bitaw, sinang Marcia doon ay gipalit ka diyot. Ay, manhiron to, taod-taod. Mo ba? Abi mo, Des. Nalipay kay ko nga nakabalita nga naoperahan na kuno ka. Gwapa na gud kang daan. Musamot gyud ang imong kanya kung makakita ka na sa palibot. Ug daganaw niya kayo ang maibog nimo. Ug usanaw niya ko niya na. Ayaw gani ko kumedya yung ingon anak, Dan. Nagtuo kang nagkomedya ko? Uy, seryoso ko sa akong mga gipanulti karon nimo. Odisa. Unsa mag-iimong tuyo namo dinhi, Dante? Nga nagdaka magdagang kauban? Ikaw. Ikaw ang akong tuyo din, Des. Tungod kay gusto lang ko nga mangumusta sa imong kahimtang. Salamat kaayo, Dante. Tuod ay. Kinsa may mayong laking doktor nga nag-opera nimo? Si Dr. Barte. Gitabangan ka ba ni Chico aron maoperahan ang imong mga mata? Kuandan kanang dunay mga mayong kasing-kasing nga mi-sponsor ni Odisa aron siya maoperahan. Dili ikaw nga kung ipangutana. Ay, sorry Dan, sorry kayo. May ba gusto bag mo nga ako na lang misulti. Huwag kalabutan si Chico sa pagpa-opera sa ako mga mata. Mito ko ni mo, Odisa. Tuod ay. Wa ka ba'y problema sa mga tambal? Ay, ingalangon niya ako kung unsa pa imong mga gikinahanglan, ha? Ni ako, andam nga mutabang nimo. Wa na, Dante. Kompleto na ko. Naana ko'y mga tambal. Dagan kayong salamat sa imong kaayo din ako. Way sa pa yan, Odessa. Basta ikaw. Bueno, ikaw lang ko nga milabay din hiog nangumusta nimo. Ubalik raw niya ako din hiaron bangumustahon ka. Sige, di namin maglangan. Areo na kami. Tara ka mo, mga kauban.
Risko ning Dante, oy. Mura mag-uybok ko gang dila. Nakadungog ka sa iyang mga gipanulti, Piyot. Ay, oy. Klaro kayo. Uy, ayaw ba yung yudog para tantawhan na dis, ha? Kaya kung makakita ka na niya sa itsura ni Dantes personal, ba sinuglod doon ka? Kung nun siya nakita ni mo sa iyang batasan, mausab sa personal. Hambugiro kayo. Sagdi lang, Piyot. Ayaw ka balaka. Wapagid na sa kuna-huna ng mga butanga. O gawas pa, ana. Wakay angay kabalakan kay nakailan na kaoy ko ng Dante. Kitang tanan din nasayod na kung kinsa na siya. Boss, buhay tao ko din, ayaw tao ko sa akin, palaway ka. Punta ko itasoy mo. Kinsa rin mga Si Batoy ko, boss, Batoy. Di ba ka ba kung pila na mo kabuok nga akong ibihag ka? Wa ko may ba, boss? Ikasiyam na ka. Ngayon yung gibuhat mo, boss. O asa man ang ubang mga bihag? Gusto kang ikay akong isunod. Boss, ayaw to, boss. Palaway ka. Wata ko sa mo. Kita kini kong gibayad. Hait kini mga kutsilyo. Duhay suwab ani. Usak ka abis ini. Sigurado yung impas ang tao ini. Boss, palaway ka. Unsa may imong bato na ko? Wakoy daw tambuhato ni mo. Basta mutugan ka las tinodo. Unsa may ako itugan, boss? Ngayon nagsulti na ko. Nga doon na kay kasayuran kung kinsay nagpatay sa kong aman. Ha? Araw atay problema karon. Mas mayo musulti ka na lang yung tinodo. Pero kung magpabilin kang mutak-om sa mong papa, karon na lang yung kutob ang imong kinabuhi. Basta magpili ka. Karon na lang kutob ang imong kinabuhi o musulti ka sa tanan gud imong nebawan. Tugan dayon og gisulti ang tanan nimong nebawan. Boss, wata ko di bawan sa imong mga gipanungti. Huwag kalimutan kung kinsa nagpatay sa imong kabahat. Di ka mutugan. Kini. Ay, ako, boss. Palaway ka. Muo kini ang gusto. Alay, gusto na tapos. Ayaw na tapos. Ayaw na. Kung di ka gusto nga balian sa imong bukton, sulti na lang kung unsay imong nebawan. Kay tinud-on gud nako nga kung gibahad mo. Sulti! Palaway ka. Ayaw po. Huwag ko di bawan kung kinsa nagpatay sa mga bahat. Awa di ay ha. Kini gud imong gusto. Di ay. Di yung ka musulti. Muni angay ni mo kuha ang taga sa mong dila. Kumusta na, Brutus? Wapa ba tayo lead? Kung hay nagkaros matoy? Muna problema na nato, Busing. Kay idlas doon kaayo si Chico. Lisod kayong dakpon. Pero man sa ligon ko, Busing, malit agag nato ng tawhana. Ayaw ko padunggaan ang katarungan na, Brutus. May baho na ba ya ka? Nga masuko si Daddy anang magkadungog siya niya nang idlas si Chico kay nato. Dagan ko ta. Unya pirmi na to na ikatarungan nga. Mas idlas pa si Chico kumpara na to nga dagan kita. Sorry, Busing. Brutus, kinala makakita tag maing katarungan. Kanang lain. Kay si Papa. Di na gusto makadungog og daghang istorya. Gusto niya nga madakpa na gyud nato si Chico. Maunay pinakahusto nga ato ikatarungan nga dunya. Wa masakit magkuha nga ato mga tao sa pagtrabaho, boss. Nanikamot yun ang tanan. Oy, nga madakpan yun nato si Chico. Di lagi madawat na ni Papa ang iyong anak nga katarungan. Delikado nga akong kahimtangan, Brutus. Kung manay pirme na itong isulti nga dunya. Wa na ilaing ikatarungan na to. Kinahanglan gid nga madakpan gid nato sa labing madaling panahon si Chico. Kay kung dili, malagbit nga pang-ilisan mong tanan ni Papa. Ilisan? Musugod ka, boss, nga ilisan ko ni mo. Ilisan ko si mo amahan. Kung ako'y mo pangutanon, di ko gusto. Pero kung kabubuton gani ni Papa, wa nagikoy mahimo ni anak. Kung maunay iyang pagbuot, Brutus. Hala, oy. Unsa naman lang kung inyo kung ilisan din eh. Mag-unsa naman lang unya ko, ane. Wag ko'y mahimo, Brutus. Kung mao ka na'y mahitabo.
Kay si Papa, may nagbuot sa tanan din, Oh. Ug igo ra gyud ko nga mosunod ug unsay iyang imando nako. Uy! Hala! Si Matoy! Kung sirita mo. Ha? Matoy! Naunsa ka, Matoy? Ngano nakadugo man ang imong baba, ha? Boss, nga Oh. nga mensahe, nga suwat sa papel. Oh, ambi. Ato na basahon. Pay baluan sa tanan. Kung di mo gusto nga maparihas sama ining tawhana, mas maayo pa nga. Itugyan na lang ninyo ang inyong kaugalingon sa otoridad. Apan kung magpabilin mong tanan sa inyong daotang binuhatan, mas sobra pa unya ang inyong dangatan sama ining tawhana. Oh, unsay nga, Alexip! Chico! Nitumar ka na sa imong tambal. Humananay. Onya, unsa na may pamati sa imong mata. Okay raman, Nay. Usahay lang. Murag mungul-ngul, pero mawa raman sabdayon. Ay, sunod simana na rabasab nga mubalik ta dito sa syudad. Aron check upon sa doktor ang imong mata. Magkuyog ba nato si Chico, Nay? Wa man sa magtugon si Chico nato. Wa sa muduaw nato dinhi. Ay, mag-agad lang niya takon iya batang kuyugan dito. Nay, nalimot da ko og sulti nimo ba? Sa unsa man. Dini di ay to si Dante, kuyog ang iya mga sakop. Unsa may ilang tuyo. Nangutana si Dante na ako, Nay, kung mitabang ba kuno si Chico o gasto sa pagpaopera sa akong mata. Oo. Ha? Nga nung nangutana man siya. May baho na ka, Nay. Nagdumot baya na sila ni Chico. O nya unsa man, imo silang gitug-anan. Wa, Nay, uy. Pero mituo ka to siya. Oh, ambot lang niya, Nay. Basta kay milimod yun ko. Naara niya kung mutuo siya o dili. Wa man sab siya katungod ba nga masayod sa tinuod. Ngano madayog si Chico mo ay nagasto na ko. Wa na siya labot, anak. Ayaw lang yun pagsulti sa tinuod, Odessa. Bahala na og mahibaw siya slain. Basta kay dili gid nato siya tug-anan. Unsa ba kining binuwa nga, Dante? Lain na sab kining hitabuha. Si Matoy, giputlan og dila. Mawala pa. Kinsa may nagputol og dila niya? Kadtol sang kwanggol nga Chico? Wala lain pa. Si Chico gyud ang kahimo ini. Binangkal sa iro. Unya, magsigil like ingon ini? Responsibilidad naman yun na sa atong mga sakop, pa, Papa. Ilan ning responsibilidad? Kaya wa man kita magkuwang pagpahinomdom nila. Naatlan lang yun silang Chico. Binangkal sa iro. Leche! Hain bas brutos. Di alam ko, sir. Nagahal-hal ka lang. Napilinaktan ni mo ay murag nagsaguyod. Nagbakya. Sorry na, good sir. Maumog yun ni akong linaktan. Natural man yun ni nak. Binangkal sa iro. Hoy, Kwanggol. Nagdakalag di malas yung napita. Nasuko ka, sir. Oh! Unsa may tanaw ni mo? Nalipay ko, ha? Sorry na, sir, ha? Abi na ko kalmara kaayo ka di, ha? Nasuko ka di ay ka? Binangkal sa iro! Papahuaan ni bayutan din, eh. Karoon na yun! Papawaan ko ninyo din, sir. Layas! Pahawa karoon na yun din, eh. Kay wa kanay gamit. Pa, kadit lang. Bugnawa lang una ang imong buot. Pala bisa imong kasuko. Binangkal sa iro! Wa ko mahimuot ini Dante. Pulos ka mo palpak. Wa mo'y nahimo. Nga sa kadaghan ninyo, kontra na ang usana ganito ang katao. Unya, wa ginakadakop ninyo niya. Pa, kan man guni. Ingon ini man guni pa. Ang nakalisod sa atong sitwasyon, kung nganong naglisod tas pagdakop ni Chico, tungod kay ang mga tao, mitabang og tabaw niya.
Mo nga, maglisod kitag sikop ni Chico. Unsa pa may laing katarungan? Ah, Hutda na lang tanan ninyo mga pasangil! Aron mo tuo ko ninyo! Pulos na lang mo pangatarungan! Wa mo'y nahimo! Nagparehas lang mo tanan! Busa kini. Kining bayuta. Maunay nagdimal na to din eh. Ilisi ni karon dayon. Sir, ayaw taon, sir. Laay pa ya kunwa na mo'y Rayna din eh. Binangkal sa iro! Hilom! Aloy, nasukod na yun siya. Maayo na ako. Kwan, Papa, istoryahan na to ni Tarong. Nung kay, di ta magsilbi ini kung ipaagi na to kasuko ang atong sitwasyon. Musamot nga, lupigon ta ni Chico kung di ta magkahiusa. Papa, magtinabangay ta. Ato ning tunan og mayo. Kung ngano gini, mo konsentrata og mayo. Kung unsaon ginato pagsulbad, nga kita'y makadakop ni Chico. Binangkal sa iro! Pamahawa mo sa tabangan! Gisapot kong mayo ni Udante. Ilabi na, nining bayuta. Sir, maluoy ka. Ayaw taong ko og dumtis. Layas mo din eh! Ayaw yung istoryahi karon. Lakaw na! Busing, tana. Manlakaw na lang ta kay. Basin og mapahitan ta. Hinuon ani niya na kahambot na ba kayo ng irua? Ganun imo mo kong gidadin ni Odessa. Nakakita ka anang sapat? Natural. Makakita gyud ko kay makakita maning ako mga mata. Suno nga ang palibot. Di ba nindot ang talan-awan din eh? O bitaw, nindot kayo. Daghan kayong kakahuyan. Unya mingos kayo. Labas ang hangin, unya dagang mga langgam na naglupad-lupad. Nakakita ka anang duha ka punuan sa dagong kahoy? Yun na, Raguda. Masa pa nakakita na ka? Suhito mong gugay ka ning lapita. Oo, nasuhito ko. Di ba sa unahan makita sa mo ang dagang mga nagkalaing-laing klase sa buwag? O bitaw, nagkakita ko. Pero ganun mo ramang kag nakakita sa talang-talang-naon din eh. Kani ato sa gamay pa ko. Pirmi kong dadoon ni tatay din siya din eh. Kaming duha, pirmi bing mo anak sa sapa. Usahay, mga liko mi din ha. Unya, sa matag-ani na mo din eh. Ihulagway pirmi ni tatay na ako ang mga talan-aon sa palibot. Ilabi na gid ni anang duha kalindog sa dakong kahoy. Mao ba? Mao din nga suhitog yung kay Kandini. Kanang mga kahoya, karaan na kaayo na. Panahon pa kuno na sa among mga katiguangan. Mga 300 na kuno na katuig. Uy, dugayan na gud eh. Tiguan na day kaayo ka ng mga kahoya. Maoy pong nila. O abi nimo, dunay sugilanan ka ng mga kahoya. Simbolo kuno na sa duha ka man nagkikugma. Nga nagdungan o kamatay tungod sa trahedya. O diharasap kuno sila gilupungan ng dapita. Mao ba? Mao na ako nahibawaan nga mga istorya sa katiguangan. Pero daghan pa man ang mga sugilanon nga ilang gibuhat may tungod anang mga kahuya. Naasay nag-ingon nga Pinoy-anan kuno na sa mga engkanto. Mao ba? Kadaghanis mga sugilanon nga ingon ana dinhi sa inyong dapit, no? Basta ni akas probinsya. Usugid kaayo ang daghang kahibulungan sugilanon din eh. Malingaw bi ako ingon ana. Chico. Ngano? Mahimo ba nga muhikap ko sa imo naw? Ngano man? Gayot lang. Mahimo ba? Sige. Tingali, ikaw ang labing ambungan nga lalaki sa tibuok kalibutan. Salamat. Nindot ang imong kahiyong. Ug putli kayo kagkasing-kasing.
Barag nasayop ka na, Lupita. Kaya di ganin taon ko buot ang pagkatao. Mahimo ba nga mukubot ko sa imong kamot og dughan? Ha? Ikupot ang imong tuong kamot sa akong ulo. Sige. Abi ni mo, Chico. Nagdamgo na ko ini. Nakita na tika sa akong damgo. Nangandoy ko sa Ginoo nga bisag sa makadiyot lang sa akong kinabuhi. Makakita ko nimo sa personal. Nahibaw ko nga gibuhat nimo ang tanan diri nako aron lang ko maoperahan. Ang imong lunlun nga pagsakripisyo sa imong kinabuhi alang sa tanan. Mo ilabing balaan nga dili ikapaylo bisan unsa pang butang dinhi sa kalibutan. Dagan kayo salamat, Odessa. Sa imong pagsali ko pagtuon ako. Akong pa rin kamutan nga bisag sukuhay ang akong mga binuhatan sa inyong pagtuo. Buhaton lang yapon ako ang labing maayo nga makahatag ko og kalipay alang sa tanan. Ngano, Hercules, ngano ka? Boss, nagsulti na ako. Nakitaan ko noon nila si Chico kauban si Odessa. Oh, hain! Hain man, ha? Tuwa ko noon napit sa may sapa sa Matilis. Unya! Unsa may inyong gibuhat? Inyo tanay yung giadto o gidakop? Ato na ato masako, boss. Nangitas lang og binta niya, ilang badak pa si Chico. O sige, tana. Ato sila agpason aron masiguro nato nga masikop nato si Chico. Bajik, bay. Bay. Oh, bay. apit. Dali mo ka. Akan na. Pagdali mo, Bajik. Na mga sakop ni Dante. Padungan, sigurado kung ikaw may ilang tuyo, yun. Kinuupo sa bet buhaton. Yot, piyagi si Odessa. Ihatod siya sa ila. Kay ari ko mag-spikas. Ayaw magagin diya kay nasila diya. Magsugat mo. Labang diya sa may sapa noon. Sige, palakaw nung. Sige na. Tasa man tayo ni mo, Agi. Kalma lang. Mubalik ka sa Agi. Kalma. Kunti na sila. Relax lang na. Kupot lang na ako. Hoy! Odessa! Uy, Dante. Asa naman ang inyong kauban din, Asa naman si Chico? Ha? Wa man din si Chico. Kamera man din ni Apyot. Hoy, ipamaka ka. Baka ako kabayanan, ha? Hercules! Ayaw kang Sorry, boss. Kalitan ako. Hoy, Apyot! Hain mas Chico! Wa may kibaw. Wa man din si Chico. Kamera man Odessa din Ayaw pa magkaka! Nahibaw may nga din si Chico! Kisa may nagsulti ninyo, anak. Ha? Ay, huwag. Ikaw ba? Makakol kay kawagi nga ka, eh! Huwag kayo bitaw. Gusto kontrol ng matali mong kagawasan. Gusto ko bitaw. Ayaw lang. Sundon din nga akong mata. Tos. Wala gitawon may kibaw, Tos. Kung hain si Chico, Tos. Kami rin tang Odessa din, ang nagsultihan na Tos. Mga kauban, wa din si Chico. Basin og nasaypan lang nato siya. Pero, boss. Di ba ibang masayo pag ato masakop? Si Chico ang ginang nakita. Na, ayaw na mo pamugos. Lutos, lagaw na mo. Manlakaw na may busing? Lagaw na mo. Kaya ako na ning ihatod si Odessa nga to sa ila. Sige. So, tana mo mga kauban! Odessa, tana. Ihatod ka sa inyo. Ayaw na to ninyog usbaha. Kay delikado kaayo kung muadto mus kami ngawan nga kamurang duha. Nahibaw ba yata nga init kaayo ang mga sakop nila ni Dante nga to ni Chico? Pagturo man sang kausanay. Gidalan to nako si Chico dito. Kay gusto nako nga makakita siyas kanindot sa talan-ahon dito. Ay, basta.
Ayaw na gito ninyog usba. Di na bitaw, Nay. Honya, kumusta man? Mukuyog ba si Chico nato karong Lunes? Magpaabot ra kuno siya nato, Nay, dito sa syudad. Maayo hinoon. Kita na lang dito. Total, nakatultol naman ta sa klinik ni Dr. Barte. Mao bitaw. Unya, di man sabgid maayo nga naay makakita nato nga uban nato si Chico. Mabitong naglikay na lang siya aron dili sabta dumtan nila ni Dante. Odessa, Nay, nakamatikod ko sa lihok ni Dante. Murag lain. unsay murag lain, Nay? Nakamatikod ko nga murag nakagusto siya nimo. Kuan, Nay. Babae sab ko, Odessa. Og inahan ko nimo. Makaila kaayo ko sa lihok sa mga lalaki. Ilabi na gyud si Dante. Dili ba yan na siya ingon anak ka ni Adto? Karon na lang na siya nagbinag-o. Og nahadlo ko sa iyang gipakitang lihok diha nimo. Mas delikado nga dunay interes siya diha nimo. Busa mag-amping yung kas imong lihok, ha? Mao bitaw, Nay. Nahadlok bitaw ko og maayo ni Dante. Kay katong sang adlaw, iya kong giingnan nga usa na kuno siya sa nakagusto nako. Miingon siya nimo, ana? O, Nay. Naapamangganit si Apyot at tungtungura sa pagsulti niya nako. Ingon ni anang mga klase sa tao maugi angay na tong likayan, Odessa. Nahibaw ko nga seryoso siya sa iyang tuyo diha nibo. O klase siya sa tao nga dili mo dawat o kapildihan kung dili matuman ang iyang gusto. Bahala siya, Nay. Basta ako, di ko magpada sa iyang paayo-ayo nako. Ayaw baya gud og kumpiyansa, ha, Odessa? Kinahanglang ayohon gid nato pagdaang atong kaugaligon. Kinabutang gid tas dakong peligro ang atong kinabuhi. Ilabi na ni ining mga gipakitang lihok ni Dante diri nato. Mangayo gid tagiya sa kahitasan aron malamdagan ang atong hunahuna. Kung unsaon nato pagdaang atong kaugalingon sa pagpakigharong ining dakong hagit sa atong kinabuhi karon. Busing, unsa may nahitabo nimo, ha? Kaya ano man ko? Mura manggukag na luya, ha? Unya, ano mura manggukag na usab? Unsa? Unsa ko'y nausap? Boss, ang ato mga sakop ba? May sister gyud nga nakakita gyud sila nga si Chico. Mo ikaw ba ni Odessa og dili si Apyot? Na, ayan mo paglalis ni Ana. Paminaw, Brutus. Minaw, ha? Kung mahimo manggani mo, muhimo manggani mo og operasyon sa pagdakop ni Chico. Paminaw ako. Paningkamuti ganin yung nga way daw tang mahitabo ni Odessa. Pero, Buseng, naunsa ka ba? Nung di man ka maminaw na ko. Ang naminaw bitaw ko. Ang ako ba? Naarabay usahay nga di kalikayan nga posibleng dunag yung mga mo inosenteng mapagan o... Basta, ayaw gyud ninyo unsa si Odessa. Tun kay di ko gusto nga dunay daw tang mahitabo niya. Ug madamay siya sa atong pagdakop ni Chico. Unsa man? Lisod ba sabton nga akong gisulti? Nakasabot na ko, Buseng. Sige, ako sultihan ang mga sakop ko ni Ana. Kana, sultihe gyud. Pero, boss, naalam ko itang utana. May namahibaw sab ko. Lalaki biyasad ko. Kinanglan nga imusad kong sultihan. Sa ko'y lalaki? Mabitang kontrahan ka sa kong amahan tungod na ng imo pagkabayot? Ay, ayaw na lang yun ng unting kaya, Buseng. Ari lang tas imuha. Gusto ko masayod ba? Kung doon na pa yung kay pagbati nga ito ni Odessa. Nga no bang magsige ka magbalik-balik anong pangutana, ha? Ako lagi nang gituyo. Aron masayon na ko ang pagpaniid kung unsaon na to aron malitag si Chico.
Pero ang kuan manggod, kanang maila mo ko kasi mga lihok, nga di nyo kaganahag bayot. Awot sa pa. Doon na dyan kay pagbati nga tong Odessa, unsa. Inom dia. Ikaw ay. Mutukar man yun ng imong kabayot. Pagkabayuti. Tawar. Unsa na ba lang ginaibos, ha? Usa na lang yun, ha? Usa na lang yun ka pangutana. Usa? Ay ko kadlo ka, Brutus. Basin og. Na. Bitaw, boss, no? Kanang nakili ko ninyong duha. Ay, kay sa pagkatinuod lang, wa may dautan kung doon na kay pagbati nga to ni Odessa. Lalaki gut ka. Unya, babae sab si Odessa. Gwapa pag yun. Unya, samot na, boss. Kon, makakita ka na ni Odessa, sigurado ko nga, daghan yun ang mangulitaw ng babayhana. Unsa? Ilom dia. Ay, pagsige hisgot anang ibog-ibog, uy. Trabaho untay noon eh. Kung unsaon nato, nga mulampos gitas pagsikop ni Chico. Ang ngayan, mansad mo. Bada, ang ngayan. Aron din na ta makatilaw pag balikas gikan sa kong amahan. Oh, wa magkamo nilo sa. Awa man hinon ba check kay di mas Dante. Mas delikado kung des Dante. Ilaha ko na leader. Leader ngoy buot. Abi ni mo ba check? Si Dante karon ba? Nagbinago. Siya nagbinago. Ay, giusab niya ang style. Kinaraang style. Unsa may buot mo ipasabot, Piot? Hibaw ka? Ha? Si Dante, nagpaayo-ayo ni Odessa. Kay tingali, naasiyay pagnanasa. Ha? Unsay pagnanasa? Pagnanasa, God. Ganabang, doon gitagong bulog nga pagbati nga to ni Odessa. Mao ba? May ila kayo ba, Chik? Gani atong naging adlaw. Nakadungog gani ko nga iyang gidaygan si Odessa nga nakagusto ko no siya ini. Mingon siya na? Oo. Nakadungog yun ko. Bisag iya pang gisikreto, ginahinay niya. Kuyawa ko niya. Lagi. Murag, iring sungkaban. Muna sa may reaksyon ni Odessa. Ay, walang sabtaon, mutubay si Odessa taon. Kinsam-sam kahit gana makagustuhan ng tawhana. Oy, kasi mga ganahang kuha na ng tawhana. Nga, sa naong palang ganindaan, murag, butsukoy. Oh. Butsukoy. Naara na ni Odessa, Piot. Di matagkatudlos pagbatis tao. Kung tinudaan na sab ang kang Dante, di sad na to siya mahukman kung maibog siya kang Odessa. Pero, lahi, gid ba, Chik? Lahi, gid siya bagay ni Odessa, eh. Mura niya siya, mura sila o kanang Beauty and the Beast. Na, nitaangin mo balaka kung makagusto siya ni Odessa. Pero nabalaka biya si Odessa, na. Nahadlok siya nga basin og. Kanang, di magpabalibad si Dante ba? Kung maninuod nig tungulitaw niya. Lahin sa ng istorya kung mamugos siya. Pero kung hatagan niya kagawasan ang babae, way problema. Pero kung ipaagyan niya pinugsanay, mo'y labing di maayo ngayang buhaton. Na, nailisod ba, Chik? Kay, nakailan na ba yata ng tawhana? Haod ba kayo na siya sa ato? Hari-hari ba yan ang tawhana? Hari-hari na sa tanaw niya. Sa iyang kaugalingon. Sa gilambyot, samtang buhi pa ko, di ko nila maunan. Di gud sila makahimog binuang nga to kang Odessa. Magbasol yun sila sa tibuok nilang kinabuhi. Gipatawag ti ka, Dante. Kay gusto kong maklaro kining mga istorya nga ako nadunggan diyan nimo. O, unsa man, Papa? Nakadungog kog mga istorya nga maayo naman kuno kaayo kanila ni Odessa ug Marcia. Mauro din ang istorya, ha, Papa? O, unsa may problema, ana? Dunay problema, Dante. Unsay problema, Papa? Maayo lang mahibaw kang daan. Kung doon na ka may pagbati ni Adong Buta, ayaw na rin yung nagpadayo na, Dante. Kay dako kong supak, nga kadtong babayhana, maoy imong pilion.
Relax lang, Papa. Karon pa ka na ako. Muram sabog. Karon pa tamataw ng kalibutan na kay istoryahan pa man tanimo mga binata. Dante, dili binata kina kong gisulti nimo, ha? Pahimangno lang kini. Mahimo nga makakatarungan ka pa kanako karon. Pero kung ingon ana man gani ang imong huna-huna, ayaw na lang yung ka nagpadayon, ha? Kaya di yung kumuuyon nga ang bota mao'y imong pilion. Papa, ayaw ka pala ka. Nahibaw ko kung unsaon ako pagdaang akong kaugalingon. Buta lang nga babae, maalarma na ka. O usa pa, Papa. Di na ko bata nga imo kong istoryahan og ingon ni Ana, uy. Binangkal sa iro! Tarong akong tubag! Gitubag lang di ka sa husto, Papa. Dili daw tan akong pahimangno nimo. Busa ayaw pag isog-isog. Ha? Wainong na ni atong gisgutan, Papa. May pasiguro nga mag-istorya taglain. Kada ba nga magkasinabot, ha? Ayaw lang hilabti ang ako mga personal nga kinabuhi. Kay lahi na ng istorya, Papa. Pagtarong diya, Dante, ha? Yes. Mamanduan ko nimo sa tanang butang, Papa. Pero sa akong mga personal nga kalipay, ayaw kong tudlo sa akong pagkabuhaton. Unsa? Suman. Nakagusto ka yun, adong babayhana? Wa ko'y gisulti nimo nga nakagusto nako. Tugani ko tinuod. Pasensya na ka, Papa. Huwag paingnan kining atong istorya. Lalis rin yun, eh. Diya ka na. Hoy! Asa ka ba yun? Dante! Binangkal sa iro! Ha! Buang ginitawhan na, eh. Walay tahod na ko. Bantay ka lang. Masway ka na ko. Kung imo gigusupakon, tanawaw niya! Unsa may mga isulti na ko, boss? Kinsa may katul kayo ba din, eh? Nga kusog kayo muhimo og chismis? Ha? Kinsa? Unsa ko'y chismis, bossing? Naabot sa dungga ni Papa. Nga ako kuno naibog ni Odessa. Ha? Kinsa may nagsulti ana niya? Hanggaw ka man siguro. Mao ganin ang utana ko kung kinsa nagpataka og sulti ana ngadto ni Papa. Kay purting sukuha sa kong amahan. Gidabudabuhan ko kasaba. Kay nga anong man di ay, bossing. Dili di siya uyon nga si Odessa ang imong pilion. Parison baya mo. Otro ka man sabdi ay brutos. Nagkadugay, nagkawa kay lami. Ikaw siguro na yung nagpagkatapa ng istoryahan, no? Oy, nung ka. Wag yun, boss, no? Kung sagot taon, mahitabo nga nagpasiugda ko mga chismis din, he. Mga tinuod hinuong istorya. Ako yung musulti, ana. Pero kung chismis lang, oy, what you quite earth, ana. Badya! Pagtarong, brutos, ha? Pagtarong yun! Ay, kanya naman, bossing. Chismis rabang ka, na. Kung tinuod na nga, naibog ka, mahimog ako yung imong pasanginan. Pero kung chismis, sorry, di na ako, Chismis na! Di na ako, Lain na nagsultian na nga doon sa imong amahan. Pero, boss, ano paglalis man mo, ana? Hindi lagi siya musugot nga si Odessa mo'y akong piliun. Magbote siya. Kinsa imong asa pa doon imong pagbati? Ako na siyang itubag, ana. Muna iyang gikasukan mayo. Imo sa dieng giang. Wako bangkon! Ayaw yun, boss. Kay may bawaan yun ka. Ikaw ba, brutos, no? Ikaw ba? Wa pag yung kusukan makasuntok ni mo. Basig karoon pa ni. Excuse me, bossing. Ayaw na buhatan din rin ako. Kay kuan na, mana. Unsa man? Musukol ka na nako? Di man. Boss, ayaw lang ko dapati good partner ba yatang duha? Partner? Bitaw, boss. Serious na. Di ta ng mga istorya nga mga chismis. Mag-istorya ta og tinuod. Basta kuidaw, ha? Kuidaw. Makadungog gani ko wala yung istorya o niya. Na masukon sab si Papa di rin ako. Alis to lang ka, brutos. Ikaw gi akong basulon ini.
Hinumdumi ba ya? Nga pwerte na kong panalipod nimo aron di ka mapapadin he. Huh. Sukuro ba kayo sa papa nimo? Gusto di ay tuod, no? Pero busing, una-unaan lang gud og maayo. Kung nasuko si papa nimo nako, imposible kaayo nga ako'y muhimog tabi ngadto niya. Sure bol jud ko nga lain ang misulti anak niya. Basta! Ikaw gyud ako pasanginlan ini. Ayaw, busing. Ayaw, anak. Di ba maayo nang mamasangil ka sa tao nga wa maghimo og dautan batok nimo. Ayaw kong tinuntuhig istorya, Brutos. Trabaho ay noon ang pagsikop ni Chico. Kaya mo ko na ilabing dakong problema din eh. Kamong tanan, wala mo ilabot sa ako mga personal nga kinabuhi. Correct yung ka, anak, busing. Basta mga personal na to, out na dyan silang tanan. Pero, ay kabala ka, bus, ha? Kung mahibaw, anak to, kung kinsay nagtabi na anak niya. Sultiyata na yun ka, aron ato na yung masilutan. Congratulations, Lisa. Dako kay konsuelo nga pipilan na lang kadlaw. Mahibawa na nato kung successful bagid ang operation. Kay matod pas doktor, doon na siya nakita nga improvement sa status sa imong mga mata human sa operasyon. Salamat kaayo ninyo, Chico. Mao'y akong giampo kanunay sa Ginoo nga unta. Walay mga kakulian. O ginaot nga iyang itugot nga makakita ra gyud unya ko pohon. Dako ang akong pagsalig nga makakita ra ka, Odessa. Kay ang doktor mismo masaligon kaayo nga makakita gyud ka. Nalipay bitaw kaayo ko sa gisulti sa doktor, Nay. Sa ako mga nahibaw, kana si doktor huwag na pasyente nga iyang gipirahan nga nagkakomplikado. Ang tanan pulos yun nga milampos og way kakulian. Ug di sad na siya mopugos og opera kung wasi kasiguruan nga makakita ba gyud ang pasyente. Maog yun. Maobitang dako gyud ang akong pagsalig sa iyang gisulti. Mahiyap na lang tingali ang mga adlang, Odessa. Ug makita no niya nimo ang dagway sa kalibutan. Ang iyang pagbuot mo ay matungan. Bueno, dali, mga oras na ta. Kaya ito na. Pwede na ba ming makauli karon, Chico? Magkuyog tagpauli sa amlanang. Human na ito pangaon. Daghang kayong salamat, Chico. Way sa pa yan, Odessa. Bueno, sige, tara. Mga oras na ta sa atbang. Anita sa pikas mo lamang eh. Diyan na, sir, diborsyo. Imo man kuno kong gipatawag ni anak ko. Hain man si Dante. Si Dante din yung imong gipangitan, sir. Ako tawag ko. Dili. Dili si Dante akong tuyo. Ikaw. Niya na bitaw ko, sir. Abi na ako langita kang Dante. Ikaw ba? Ayaw gud pagsigi og hinanggaw. Nangutan na ra ko kung hain si Dante. Sorry na, good sir. Kana bang imong pangan nga Brutus? Ilisi ko na, be. Uy, sir, ayot pasipad ina akong panganoy. Sa tanang butang, mahimo ko na imong tamayon. Pero sa akong pangan, ayaw in town, sir. Kada ganang naigo sa kilat sa diyang gibibiyay nila ang akong pangan. Binangkal sa ilo. Tamparuson tayo nung kadiaron. Lagi, sir, seryoso bitaw ko. Wa ako magbinuang. Dili in taon mahimo nga ilisan nga akong panganoy. Kaya nga akong kanhilulo, mo'y nagpanganak ko, ana. O kanang pangana, matupla sa akong mga ginikanan, maunay nagdaog swerte nila. Inom niya. Nagdaog swerte sa imong kagaral. Nagdaangi kang di malas din eh. Ha? Hoy, paminaw. Ayaw pagsaba ni Dante, ha? Sa atong giistoryahan karon? Bayan man sa unsa, sir. Unsa man ka tinuod kining akong mga nadunggang balita. Nga si Dante, nag-ibog-ibog man kuno anang buta. Ha? Uy, di ko ka anang balita, sir. Buang ka man kapangutanon? Ikay akong gipangutanan kung tinuod ba ka ng balita, but sir, ayaw ko, mahibaw, ana. Ayaw pa makak. Nay, nibulis kad ka ng imong ilong.
Baya ka, sir. Unsa sad ko natos Dante kung maibog si atong buta. Pasagdahan na lang nato na sa sir, oy. Oh, si pasagdan? Unsay pasagdan? Mupili siya buta? Ha? Unya. Magsige sa guyod na! Unya, og mao na iyang gihigugma. Mosopa ko, ana! Di kumuuyon nga mao ka na iyang pilion. Unya mo rin ina gusto ka mo yung dating bayot? Bayot? Sa may mong buhaton niya, be? Lubago na ko ang iyang liog. Uy, hala! Lubago ni mo, sir. lubago. Nga mura naman nagkabili ang liog ni Boss Dante. Maglugos sa mga naglingi kay murag nagtulingig na siya. Aw, niso diya, ya? Gabson! Gabson ako yung liog kung dili siya patuon ako. Nahala! Ay, pastilan, sir. Kung ako pa nimo, no? Lalaki ang bitaw ng imong anak. Nagtuusap ka nga. Mo seryoso na Dante, ana. Butagod na. Daghan na kaayo ang ngaging mga babae ni Dante. O wadyo ko mahinumdo. Mga doon na sige tinuod. Puro sa mga iyang mga kabuang. Ingna na siya. Tambagi siya, Brutus. Kay kamo mong magkuyog pirme. Pahinumdumi siya nga dili gid siya magbinuang ni anang Odessa. Papilian siyang lain. Basta dili lang ka lang buta. Nauli na din mo, Baychik? Oo. Ako nang gihatod sila si Odessa o si nang Marciasela. Nya, kumusta naman ang kayumtang ni Odessa, Bay? Kaluis Ginoo Piot. Mayo ang tanang isultis, doktor. Wow! Ganahan ko ang balita, Ada. Excited daw sab kayo kung makakita niya si Odessa ba nga makakita na siya. Makita na ko sa panagway ni Odessa nga di na siya makapaabot pa nga makakita na sa palibot. Kaniyan to pa na niya gisulti na ko, Bay. Dugay nang nangandoy si Odessa taon nga mutan-aw gid siya sa kalibutan. Og, ikaw pa gyud ang bugtong nakahatag og pagtagad niya, pagtabang sa iyang dakong pangandoy. Nadasig lang yun ko sa kinaiya nga gipakita ni Odessa. Lahi siya nga pagkababay. Ligdong og hugot og prinsipyo. Bitaw, o gawas pang haligdong, gwapa pagit kaayo. Tinuod ka na, Piot. Way sa magkanyag ni Odessa. Kanang himo gani siyang tutukan og maayo, Bay. Kuan lang ba? Kini nga to, kuan lang ba? Kanang puparehas lang ba? Murag yun og si Birhen Maria. Buotan kay dagway. Balaan nga pagkababay si Odessa. Ug ang ngayala nga atong tabangan. Kana yun. Pasalamat yung kong dako ni mo na, Baychik. Kikunwa ka. Di gud matuman in taon ang pangandoy ni Odessa taon. Nahitabo lang gani ako, Piot. Kunwa sad ko, tingali. Nagyapoy laing tao nga mutabang niya. Basin? Pero, dihatag yung kas Ginoo namong tanan, Bay. Tibaw ka. Kung di patungod sa imong kaayo, ang mga tao din di gud mo tabang og tabaw nimo. Daghan kayo mga sakop ni Dante din nga nagsige og pangita nimo pero wa gyud usa nga misulti aron musumbong ngadto nila ni Dante. Gawa sa mga traidor nga kusog kayo mulo-ulo ngadto nilang tiborsyo. Sige lang, Piot. Nagpasalamat na sa kong dako sa Ginoo. Nga gipada ako ni Papa din kanito. Kaya kung ko niya ibutang din di sab tingali mo mausap nga akong kinabuhi. Mao ba, Baychik? Mo na ilabing tinuod, Piot. Nakita na nako ang dakong rason kung nganong napadpad ko din Kanito, wa kong kasabot. Dako kong supak nga gipada ko ni Papa din ug iya kong gisulutan. Sa pagkatinuod, wa ko maanad sa ingon ni ini nga kinabuhi. Naanad ko sa mga kabuang. Abusado kong pagkatao. Pero bisan tuod sa akong pagkadautan, usa ka butang nga wa gyud ako mahimo. Mao ang pagpatay og tao. Basin og karon pa, Baychik. Kini mga badlongon din Doon na hinuon ko giputlan og dila din giputlag dila. Kinsa man, Baychik? Katong gingalag matoy. Kato sigaw ng mata? Dauton niya lusparon og dagway? Bugirom sa tuntawan agod. Daghan sa sabtog, gitirahan din Ay, bayo ra kay ibang giputlag dila. Ay, nganom na, Baychik? Iya kang ibinuangan? May nagsulti na ko nga katong tuwhana. Usa sa suspek sa pagpatay ni Papa. Ha? Mao ba, Baychik?
Usa day siya sa suspek. Kinsa pa may iyang mga kauban ba, Chik? Ha? Kinsa pa? Sila si Dante o Brutus. Apil ang bayot? Oo. Ug ang ilang mastermind, one line. Kundi si Tiburcio. Oh, mau ba? Kinsa may nagsulti ni mo anak ba, Chik? Katong mga tao nga akong gibihag. Nanulti sila nako. Nga doon nagyoy kalabutan sila si Tiburcio. Ug sila gyud ang nagplano ining tanan. Unya ba, Chik? Unsaon na ron? Ato na ipadakop sa mga pulis ng mga tawana? Para mahipos na sila? Maglisod pa ko, Piet. Kaya katong akong giputlan og dila. Di gyud sa matugan. Gahi kayo. Kapilan na ito na ako gibalik-balik o pangutana. Gipugos na nako. Di gyud mutugan. Mao nga nahinayak yung ko niya. Oh, swerte siya ba eh. Kaya mo rin siyang giputlan sa dila. Pero sa nahitabo sa imong amahan, ang kinabuhi yung ilang giutang. Busa, dapat kinabuhi ang giutang, kinabuhi sa ibayad. Nainomdom ko sa wapa mahitabo ang nalagata ni Papa. Gusto na gyud unta to siya nga makiksulti nako. Pero wa na gyud hiabti. Sagdi lang. Nahibaw ko nga gipasaylo na sagko sa akong amahan. Sa akong mga saniya. Nahibaw ko nga naghatag ko niya og dakong puwerisyo sa iyang kinabuhi. Pero nahibaw gyud sa Papa nga nagbasol ko sa akong mga sa nga nahimo ko niya to. Sa akong mga pagpabanlong. Siguro ko ba, Chik, nga ipasaylo na ka niya. Kaya nakita man yun nga, nausab ka din eh. Bisag ako ipasultihon. Pati kayo! Kung buhi pa lang untas papakaroon. Ako na unta siyang gigakos. Butang nga wagin ako mahimo niya. Sukad nga nagkasilo ang among mayong kabubutol. Ayaw, nagpalabi ko ba? Basal si mong kagalingon ko. Bay, Chik. Bay, nga nga mangkamtingog diha. Hilom-hilom na nagkakalit god. Nganong ka? Sa gibuhat na kong amahan. Di yung ko pagkapasaylo nila. Mau lagi. Ngayon sa mangyod. Mag-agad pataog. Ligong mga ebidensya. Muagi pagitag korte ni. Naglibog pa ko, Piet. Mo na ibutang nga nabahin ang akong unahuna. Naagyapon sa kong konsensya nga di na ko kayang mupatay tao. Swerte kayo kayo sila, bay. Kay buutan na kayo ka. Sagdi lang, Piet. Magdepende lang niyang tanan sa dagan sa panahon. Kuno sa ikadalit sa kinayahan, aron matunhay ang atong una-una. Nahibaw ko nga makabutag gihapon na to ang hustisya, Piet. Di lang hustisya na ako. Ilabi na yun ang hustisya sa katawhan nga ilang gilupikan. Muhapit na ta sa simbahan, Nay. Unya, mudiretso ta sa merkado. Ay, nahala, sige. Pag-ilis na lang daan dito kay ako lang tiwason og utaw ang ubang sinina. Unya, mag-ilis na lang sa dayon ko. Kadali ran eh. Sige, Nay. Mayo! Uy, hala. Si Dante man ron. Mayo! Na si Dante, Nay? Lakaw di siya. Pag-ilis na lang dito kay ako rin atubang anang tawhana. Unsaon man mo siya, Nay? Kung mangita na ko. Ako rin bahala. Lakaw na pag-ilis na dito. O, Nay. Mayong buntag. Namo siya. Mayong buntag siya, Dante. O sa may ato. Kumusta nang? Okay raman mi dong. Ako, gikan kong nag-jogging. Unya, mihapitan ko din eh. Maayo hinoon. Tungod kay gikinahanglan kay ni sa atong panglawas nang. Aron ba nga, malagsik ta pirmi? Ay, maogyudan. Ako bitaw, lakaw-lakaw man sab ko panag siya. Pero dili na gyud ko makapatuyang og palayo kay hangakon namang kugod. Mas labing maayo nang. At least nga, mag-exercise ka. Ay, maglihok-lihok gyud ko dong, uy.
Kay lisod kaayo kung magpuyo ra kusbay. Musamot kong kaluya. Kana mo ginahusto lang. Tuod, si Odessa. Asa siya nang? Tuwa sa taas. Doon na to'y gibuhat. Liwat yun mo si Odessa nang da. Kugihan. Pero wala lagi ko magkakita niya nga mamaligya buwak. Yun man kandila dito sa simbahan. Gusto di tinuod. Bago pa man day siyang gioperahan, no? Ay, di pa na siya pahagoon sa doktor og maayo. Gitambagan man mi nga mo pahuway gud siya permi. Tuoday nang. Kumusta man ang inyong pagpa-check up sa iyang mata? Di ba? Dito mo sa syudad kagahapon? Kuan? Dito. Nauli raman siya midayon. Pero nagabian mi. Kamurang duha? Wa mo'y kauban nga lalaki? Kamera Dante. Pero kumusta naman yun ang iyang kahimtang nang? Sigurado na ba nga makakita ni yun siya pohon si Odessa? Maoy pong sa doktor nga makakita na gid siya. Mas labing maayo hinoon. Ingnaw niya ko ha kung may tabo gani na nang. Kay ako isa din niyo. Nga gining tibo kasinda amlan. Magpista ta din he. Magsadya tantanan. Para sa kaayuhan ni Odessa. Ay, salamat na lang kaayo, Dante. Pero dili na kinahanglan nga mahibaw pa ang tanan. Gusto namo nga way laing mahibaw gawas namo. Kura ni kaso na ngoy. Mas maayo man yun ng masayod ang tanan ba? Hibaw na ka. Garbo kayo sa tanan nga taga-amlan nga doon tayo sama ni Odessa. Huwag ka ba masayod nga halos tanan taga-amlan nakailan na ni Odessa? Kung masayod ang tanan, sigurado ko nga daghan yun ang magmaya. Malipay sila. Papilo na to ang tananang sa atong kadaugan. Kaya ang pagkayo niya ni Odessa, maoy kadaugan natong tanan. Salamat gud kaayo, Dan. Pero kung mahimo lang gud unta, gusto ra gid mi kahilom. Anay ba kung naikog lang mo na? Ayaw mo kay ikog na ako. Ako rin bahala ng tanan. Basta, sa panahon nga makakita na unya si Odessa, ako ginang pangandaman. Maghudya ka ang tibuok asyenda amlan. Unsa nay? Unsa gunasud sa iyang utok? Nganong iya pa mang ibandilyo sa tanan nga makakita na unya ako pohon? Kinahanglan pa ba gyud nga magpista ang tibuok amlan? Maogyoy iyang pong, Odessa. Naglagot bitaw kong naminaw kay hambugiro kaayo. Maunay nagkadaot niya. Nagtuoti nga rin na siya nga malipay tas iyang buhaton aron mo bilib kunuhay ta niya. Maunay buhat sa mga taong pagarparon. Nganong kalit mo sabto siya nakahuna-hunaan na, nay? Ambot lang niya. Nagbuwa-buwa lang ang bakba. Kung iya ganit ang buhaton, dinagdid na ko na siya tagdon. Pahalag masuko siya na ako. Hayda, pasagdi na lang. Di na lang nato natubayan. Mauwaw mong gutanay. Nga kinahanglan pang maghimo siya pista tungod lang kay makakita na ko niya. Ay, gusto lang yun ang magpabilib, Odessa. Wa tay mahimo anang mga taong hambugiro. Mo kinaya akong nahadlukan na yun, ang ingon anang klase sa tao. Abi di mo, Odessa. Kung dili pa lang tungod sa imong amahan ka ni Adto, tingali, dugay na kitang mibiya ining dapita. Ugaling lang, maoy tugon sa imong amahan nga dili kita pabiyaon dinhi. Kay kining dapita, dinhi siya mataw og ang iyang mga kaliwatan. Nahinumdum bitaw ko, nay. Kay pirmi man ang gisulti ni tatay nako kani Adto. Og sa buhi pasabkad to, Senyor Fausto. Daghan kaayo to gibilin nga mga saad ni Dinsyo. Pero walang gid matuman tungod sa mga binuhatan ni Tiburcio. Sagdi lang, nay. Maayo kaayo ang Ginoo nato. Nahibaw ko nga wa kita niya pasagdi. Iya gitang giubanan pirmi. Og sigurado ko nga hasta si tatay ug ang iyang mga kaliwatan
kanunay nag-uban og nanalipod nato. Oh, nga naman ko. Huwag ko kasabot sa akong kagalingon. Bisa kung saan ako paglimod sa akong kagalingon, mura kong naigos pa na ni Cupido. Lain yun kong ibati nga ito ni Odessa. Sige, pirmi na kong mahuna-huna. O gani, lakip na sila si Brutus o ang uban na mga sakop. Nakabantay gid sila sa ako mga lihok. Wow. Pero bahala na. Paningkamutan ako nga di ko magpada ining pagpatiya. Kinahanglan nga di ko mahimong seryoso ining mga butanga. Lingko dia, Brutus. Nagpahaya-hay malagi ka din sa terrace, boss. May sanang magpahangin tagkadiot kay sa magsigit ako na huna ng mga problema, Brutus. Bitaw, bossing. Kana mga problema ba yan, no? Makapatuskig na sa atong liog. Unsa? Time pa, boss. Ay, nasukog, ha? Tinood, bitaw na akong isulti ni mo. Iday, ikaw ba, Brutus ba? Nagbinag-o man ka? Ikaw naman tayo akong gisaligan din. Magsige naman kag tinunton akong istorya. Ayaw ko panluod ayon, boss. Oy, kita ba, ha? Kita akas dagway sa imong amahan? Kaya nga naman din ang dagway ni Papa Tiburcio. Huwag ka kabantay, ana. Kasi siging pangisog ng Sir Tiburcio, mura lang gibayuok ang iyang aping. Unya, kagawa o na duha niya kamata. Ikaw ba? Ay, kuts pagsigig bugal-bugal di, ha? Dito na, boss. Oy, sa ako nang isulti ni mo, pirme, boss, ha? Ako ba? Basta tinuod ka na, di joke ko mo lipod-lipod, ana. Ako nang isulti ni mo, kaya aron makalikay ka sa mga di maparihas kas imong amahan. Ha? Na, mga kaliwat na ba mo? Dali na ba kayo ka masuko? Basig na? Tinuod na, Brutus. Tinuod lagi na, bossing. Wa ko magtiaw ni mo. Di na lang ta mamakakgod. Ang naong sa imong amahan, mura nag buyokon, mura gibayuok. Kaya nga no, nagsige mo ko na siyang pakasuko. Mauman na yung resulta. Mura na siyang nagsige o tayhop ang nagturotot. Bitaw sabda mo rin. Mura gusto ka, Brutus. Hapit ba yan ka sa bana, boss? Dahil mong liog mo na. Tuskig na kayo. Yun na, para good. Imo man siguro kung gibinuangan, Brutus. Wa ko magtiaw ni mo, bossing. Awa. Nagahin na gani ni imong liog. Awa. Usa ayaw na yung pagsigi o kasuko. Kung mag-istorya, kalma lang ta. Aro ba makatagamtam gyud ta sa hangin din sa gawas? Salamat. Salamat sa imong tambag, Brutus. Kana. Mauna yung husto, bossing. Wag kasi nabot kita ka na. Actually, boss, wag yung kumausap. Ingon ani nagyod ko kani adto pa. Sukad nga naabot na si Chico din Ha? Dito nagsukot na himutang sa puton tanan. Hasta ko. Naburido akong oni atong pipila ka adlaw. Pero, naghinukto ko og maayo. Nga di maayo nga magsigit og kasuko. Kinahanglan nga mo kalma ta aron makahuna-huna ta og maayo. Maura ni kuwang nato, boss. Murag hapit ako mutuon ni mo, Brutus. Murag doon ay sakto sa imong mga gipanulti. Unya, doon na say sagol nga yaga-yaga. Ayaw lagi paghuna-huna og bad. Partner ba yata? Basta tinuod ang akong isulti mo, wa gyud ko magbaka. Na. Igo na. Napaunta ko isulti ni mo pero muraman og nitaas na hinuon ng atong istorya ng imong mga litania diya. Ha? O sabi mo isulti na ako, boss. Importante kayo ni.
Moto na ko sa pansayan kay naglain mga kuntihan sa imong mga gipanulti. Dinhilang una ka, ha? Doon na tayo sikretong sabutan. Ay, unsa man na, bossing. Basta sikreto. Doon na niya ko isulti ni mo nga ikaw ra gyud unya ang anging masayon. Oh, sige. Basta paabuton ta ka din, boss, ha? Dinin mo ko ganina, Des. Wa may tao. Ang lakaw di mo. O, Piyot. Dito gikan sa simbahan. Hmm? Unya, mihapit mi sa merkado. Mao nga, napnan mi og abot. Uy, dinin mo ko si Chico. Pero, nibalik ko siya sa agi kay waman mo din eh. Aw, dinidi ay siya, Piyot? Hay, Dini. maro siya. Awa ko kay Baudes pero sigurado ko nga naara siya sa tuol na to, Pirmi. Asa man din na mag-istahan si Chico din Piyot? Na, man siya gisulti na ko, Des, kung asa na siya magpuyo din eh. Kiwa naman na siya din na sa payag magpuyo. Uy, unya taon, asa man na siya mahigda? Naka na siya kapasilungan, Piyot? Ay, nagkabala ka, Des. Kana si Chico, abdik kayo na nga tao. Daghan kayo kapuyan na din eh. Paborito biyan na siya sa atong mga silingan din eh. Nyagawas pa, popular kayo na kayo siya din eh, Des, oy. Popular kayo na siya, popular kayo. Halos ang tanan din sa asinda, nakaila na ni Chico. Pero, peligro, Piyot. Basin og dunay magkasumbong niya. Og dakpon siya nila ni Tiburcio. Aw, muna'y pag-aingnon nga way swerte. Ay, pero ayaw na ko na eh. Tidak ko kayo nga akong pagsalig ni Chico. Siya mo itaw nga akong nailhan, nga hilabihan, kaidlas og abdik. Idlas pa na sunoy ni Ricky. Grabe gid ang pagsakripisyo ni Chico diri nato. Sa imong paminaw, Piyot. Ngano kaha nga gibuhat man ni Chico diri nato, no? Nganong iya manggisugal ang iyang kinabuhi para nato? Kana, manay lisod to karon, Des. Naa siya mga gipanul din ako, pero sa akong nasabot, kining iyang pag-anhi din sa ato. Sulagmar kay ni. Wagi ni matuyo sa panahon. Kung kiparan ako, dako na kay ning grasya nga dunay tao nga parehas kabalaan o kasing-kasing ni Chico. Nakadahig bitaw kaayo ko niya, Piyot. Gibuhat gid ni Chico diri nato nga wa siya mag-apas og baos. Tinuod yun na, Des. Maginay saktong pagkasulti. Mao bitaw nga mabalaka gid ko pirmi, Piyot. Kaysa pagkatinuod lang, siya mao'y pirmi na ako nga huna-huna. Ug makadagan ang higayon nga damguhon ko niya. Kay unsa na lang kaha, Piyot, kung dunay daotang mahitabo simba ko ni Chico. Murag, lisod yun na ispilingon, Des. Daghan din sa ato ang mutyabaw. Kaysa pagkatinuod lang, di lang kay kita rin sikretong gitabangan ni Chico din eh. Nakadungog ko, na si Chico, daghan o gipanghatagan o ginagmain kantidad din sa ato. Kurtahan din na si Chico, Piyot. Kuan kining... di man. Naningkamot lang gina siya. Niya daghan siya na siya og kaila nga mga adunahan nga sikretong nitabang niya. Mao ba, Piyot? Oo, tinuod na, Des. Naghilom-hilom ra na si Chico pero naanay na tigom. Tingali di lang dako pero makatabang yun. Magampo lang kita kanunay, Piyot. Nga naapay daghang Chico sa kalibutan. Kay tagagsaon gyud siya nga tao nga akong nailhan. Dugaya sa nimong nibalik, boss. Oy, naninit na. Maayo ang akong sampot dinis lingkuranan. Imo kong ipapaabot din niya. Karon pa ka mo balik. Nagkahurot na lang kong 5 kat basong kape din bossing. Ay, pasensya na kayo, Brutus. Kay nakatuog ko. Ha? Nakatuog ka? O ding napaabot ko din 4 ka oras in town. Oy. Nganong wa man sad ka mo barog diha? Ingon man ka nga magpaabot ko din he. Kay importante gud ka kaayo ng imong isulti nako. May pinasekreto para baka. Oh. Tuo de, Brutus. Oh, baby. Dalian ang imong isulti nako kay aron makabarog nako. Lingkod sa corona diha. Tungod kay seryoso ning atong istoryahan karon. Ay isulti og diretso, boss. Ayon na ng daghang paigot. Kon ba? Oh.
magpatambag ko ni mo nini. Ugoy, pagsabas sa uban ha. Kaya ikaw rin akong gisultihan nini. Ay, unsa lagi na, oy! Dakon man ang imong tingog. Brutus, ang tinuod. Wa akong kasabot sa akong kaugalingon. Sukad nga nakatutok ko ni Odessa, mura kong na magnet. Nabatubalahan ni ka sa gugma, boss? Dinaya lagi ng imong tingog. Kaaligre ba yan ni mo, boss? Ano man? Makakilig masatan ni mo, guay oras. Nawa na inuunog kalit ang kainit sa akong sampot. Bugal-bugal asab ka. Maulagi na, Brutus. Mao nga niya, magpatambag ko nimo kay murag. Murag paingon gani sa seryoso ang akong gibati karon. Unsa ko seryoso? Kanang murag kag gipana ni Kubido? Maingon gid na, Brutus. Wow! Kalayo pa sa Valentine's Day, boss. Gipana ka na ni Kubido. Brutus, tabangi ko. Abi nimo. Murag dihado kay ko ini. So unsa man, boss? Dihado ko kay murag si Odessa. Wa gyud magkagusto nako. Uy, ayaw pagsulti ana, boss. Kasi wa good. Sa kagwapo nimo, imposible nga dili siya maibog nimo nya nimo. Ha? Ilabi na kon makikita niya unya siya nimo sa personal. Mayon tawag na sipiat lang ko sa akong gituhuan. Og mahimong sakto ka. Pero unsaon na lang kon lain ang pilion ni Odessa. Baya! Kabos, mura man og di ka veterano og mga babay. Karon na lang kabation og katalaw nga halos ta ng mga babay dinhi sa ato. Imo bang natilawan? Si Liklik, si Batya, Mimang, Ulik, ug kinsa pa na uban diha. Halos ang tanan na nila, natrato na nimo, parang ako na laywa. I-insert ka na ni mo binuang da. Ilom di ha. Bati asa ba na mong ipanghinganlan diha? Pili atong ako mga gwapa nga nahimong trato na unsa ka ba? Ay, si Mercedes. Gwapa man to. Sige, iguna. Kinagpa ko isulti ni mo. Pa ko'y nauna-unaan. Usa may mong nauna-unaan, boss? Paminaw. Nakahuna-huna ko nga sa higayon nga makakita na unya si Odessa. Gusto na ako nga maghikay taog dako dito sa ila. Atong ipahibaw sa tanan nga si Odessa makakita na. Uy, mao ba, pusing? Uy, nindot sa na imong ideya. Mobilib yun sila ni mo, ana. Mao ba, bro? Oo, pero, boss, doon ay problema. O man? Kung mahibaw ni Papa ni mo sa ilarong dakong gubot. Maubitab sanay akong gihuna-una karon. Supak ra bagyo siya sa Odessa mo yung imong pilion. Nagbahad ba yato siya ni mo nga kon mo supak yun kat iyang gusto. Gabson ko no niya ang imong liog nga murag kabilya. Misulti siya ni mo, ay lagi, misulti siya na ako, no. Pabuthon ko hinoon ng iyang duha ka ape nga murag ibayok. Impas ka siya. Kanang yun, boss, mao na hinindot. Pero, unsa bang kayo maayo, Brutus? Huwag ko na lang kako sa atubangan ni Papa. Sa akong paminaw, boss, murag mas labing maayo nga imo siyang sultihan. Bahalag masuko siya. Maayo gyud ka? Ay, suwayi lang. Sige. Bahala na. Ako sing istoryahan, anak, Brutus. Kanang mag-istorya mig maayo. Kanang nindot ang iyang buot. Dili siya sa puton. Sa puton ra ba kayo ni Tiguanga? Why ko mo sa pagsuway, busing? Ay, pastilan. Hey, lima na lang yun kaadlaw nga ito pabuton.
Kuhaan na nas bindahe na imong mga mata. Og unya, makakita na niya kas dagway sa kalibutan. Ang pagbuot sa Ginoom ay matuman, Apyot. Magampo gihapon ta kanunay nga unta. Walay kakulian ang tanan. Bitaw, bitaw. Gusto gyud ka ng Marcia, gusto ka. Magampo ba sab ka, Pyot? Hoy! Kung pangutan na. Magampo, oy! Pero, kanang, mahinumdum ra ko dis. Pero may mangka kang mahinumdum kada adlaw, Pyot. Kuan, sa kabuan. Kaduha, sahay ka usara. Oy. Di ka magampo, permi, Pyot. Ay, kaya na magampo mang yun ko nang. Pero, di lang permi ba? Ay, pagampo, gyud, Pyot. Kay mahinungdanon kaayo ang pagampo karong panahon na. Ilabi na nga daghan kayong mga katalagman. Og dili nato mahibaw-an ang panahon kung kanus atakuhaon sa Ginoo. Bitaw nang. Kuyawan bitaw ko sa akong kagalingon. Kay, kusog ra ba kay kung mamakak, manghambog. Ay, okay ra na, Pyot. Basta maning kamot lang yun ta nga magbag-o sa atong kaugalingon. Kanaos sa yun, maginanang. Maginay niya sa akong hunahuna. Naning kamot yun ko pirmi, anak. Lain po'y ato, Pyot ba? Huwag kay plano nga mo uban mo sa Biyernes dito sa syudad? Paubanon ko ninyo, Des? Ikaw? Ako gusto ko nga makuyog ka na mo. Ha? Sige. Ganan kay ko mukoyog ninyo, Des. Ay, gusto ko mo saksi ni kuha sa bindahis imong mga mata. Aron nga, makakita na sab kadayon nako. Sige, Pyot. Kuyog ba yagid na mo, ha? Unsa man mong duha? Nag-ukon-ukon na mong midool ako. Wa pa, oy. Kanang, kumusta naman ka pa? Kinaon sa malay ko? Yay, Brutus mo manog, hindi maayong karon. Sir, kuan kining aduna ang tami toyo ni mo ba? Isulti dayon ng inyong toyo. Kay naa pa ko'y daghang asikasuhon. Mangisog lang yung kuya ni Brutus. Isulti na yung Ritso Boseng para kausara. Unsa ba na imusulti na ako, Dante? Kuan. Diretso dayon. Kuan pa, kanang... mangutana lang ko ba? Ngilad ba nang mahigog mata? Ganong ngilad man? Dako na kang tao, Dante. Maya mo na imong ipangutanan ako? Ha! Kawag hinungdan ang pangutana. Wa pa, kuan ba? Kanang... Naabay uban nga para nila ngilad ang mahigugma. Yun na, Ragod. Nga naman nangutan na ka man, anak. Unsa man, nahigugma na ka? Tubag na yun! Nahigugma ka atong buta nga anak ni Dencio Marcia? Kuan pa, kuan, kining... Ang tinuod, nagkagusto gyud ko ni Odessa. Unsa? Nabuang kinagidante. Unsa nagkagusto? Pa, nakagusto pa lang, pero di pa gyud seryoso. Ayaw ko ginanggawi og tubag, Dante. Humata mag-istorya ng mga butanga. Dako gyud kong supak. Kakadtong buta, maoy imong pilion. Nalimot ka? Kung kinsang anak si Odessa? Anak siya sa kong mortal nga kaaway nga kanhi nga si Dencio. Og di mahimo, kakadtong buta, maoy imong pilion. Pero, pa... Ayaw kong istoryahe anang mga butanga. Wa ko'y panahon nga magigtubay ni mo, anak, Dante. Naghatag ka ng sakit sa akong ining adlaw. Pabawa mo doa! Samok-samok lang muna ako! Nakita na mo ni Odessa? Bachik. Og, nagsabot man gani mi nga. Karong Biyernes, mukuyog ko ninyo dito syudad.
Mas may noon, Piyot. Nindot ang balita. Mukuyog yung ko ninyo ba, Chik, kay taon-taon na ko nga wa kasuroy ba dito siyudad ba? O gusto sab kay kong musaksi inigtangtang sa bindahin ni Odessa? Piyot, kitang tanan. Puno sa kahinam nga mo saksi nga magkakita na niya si Odessa. Ay, pastilan ba, Chik? Mahitabo na gani na. Magmaya gyud ang tibo o kalibutan. Kalipay na itong tanan, Piyot. Huwag ang ngayon lang nga magkakita agad si Odessa. Tungod kayo nakita na ko ang kaputli si kasing-kasing. Tinuod bitaw na ba, Chik? Saksi gyud ko sa kabuutan niya na Odessa. Ang kinaya na, sama gyud sa kinaya ni Anheng Noydencio. Liwat kayo sa amahan. Ato sa pigas! Nakita mo ka ito. Na mga tao ba, Chik? Kadiyot, kaya ko liliyon din niya. Piyot, hindi ko magdugay din eh. Basta ka makita ta sa biyernes dito sa siyudad. Ayaw gagi diya ba, Chik? Gilibutan nila ang atong payag. Ay, ganok. Muwaba ko des bitana. Ha? Ayaw ba, Chik? Delikado kayo. Dakan kayo sila. Pala na. Ay, ginoo. Talagang hala. Nay, nakadungog ka arong buto-buto? Bitaw. Murag tingog yun dun sa mga armas da. Nga naman kaharon, Nay. Kadiyot kay ako o ning ilak ang atong mga sira. Nay, kusog man ang akong kulba. Di lang tamang guwa din niya. Kay sigurado gyud kung doon na gyud utang nahitabo karon. Lain ang akong huna-huna, Nay. Unsa may imong huna-huna? Nakahuna-huna ako ni Chico. Ay, ayaw na pagunahunaan na. Basin og lain ra. Hinaot lang unta, Nay. Ngaway daot ang nahitabo. Magampo ta sa Ginoo. Nga wa ra to'y kaso o siya. Rato, dito! Dito, Pedro, no? Pinayo! Dito to! Asam ka ko pa yung kalali. Puso ko din sa kalimutan. Sigurado di ba, boss? Nagyo kayo mo si Chico. Diin magkano nyo siya, Maigo? Ha? Tapit siya tiyan, boss. Oo. Wag yun ninyo matimano. Kung mabuhi pa siya, boss, swerte siya. Kaya delikado kung mahutas ang dugo. Ipadaan ko para itong mga sakop. Kinahanglan nga dili mo pahuway ang tanan kung di niyo makita ang iyang lawas. Kung patay na bagyod siya, hindi ba siyang napatay? Mo, hala, ingna ninyong ubang mga padayo ng pagpangita ka niya. Mataman, boss. Ginoo ko. Si Chico gide ito ilang gigukod. Nang paspas kayo hitabo, Tangtanggol ako espiritu ko pagpaka na sa buto. Unya, Piyot, si Chico in town. Hey, si Chico, dali kayo nakaambag sa mga bintana. Unya, girak-rakan dayon siya. Unsa? Lagi. Unya, Piyot, wa ka maunsa si Chico? Na, maunay da kong pangutanan ng kiwa na ko makakita sa sunod pang nahitabo. Kay, mihapa naman lang sab ko sa among saog. Ginoo ko, ipahilayo lang in town si Chico sa kaalautan. Ay, ayl mo kabalaka. Og mayo des ng Marsya. Aptek mo kayo itong atong higala. Unya, sigurado ko nga, nakadagan gitos by Chico's layo. Maayo ang Piyot, nga walay daot ang nahitabo niya. Magampo lang ta sa Ginoo. Kuan, atoon ako sa kapitan hang. Paibaon ako inahitabo, Lakaw, Apyot. Pahibaw agad si Kapitan. Aron matabangan ninyo si Chico kay nabalaka na kaayo ko inig hitabo, ada. Simba ko lang og dunay daotang nahitabo niya. At least ato siyang matabangan kung hain man siya karon. Nang, karon na yun. Atoon ako sa kapitan. Unya, unsa naman? Naigo man ka si Chico. Hain naman ang patay niyang lawas. Kaduwa-duwaan pa, Papa. Malagmit nga, patay na siya o malagmit. Nga buhi pa siya. Pero kung buhi man siya, sigurado gyud kuno nga mamatay ra gyapon siya tungod sa iyang samad. Way hinungdan nga balita. Kuno. Sa tubag kuno, way klaro. Ah. Ang husto unta,
nga gisiguro nila nga patay na gyud. Kwan. Kung naiko man nila, dili na ito makadagan og layo. Imposible og makaipsot pa. Ha! Kalasangan ko na niya! Siya, Rosab. Kadaghan sa itong mga tao, wag yun sila makadakop. No, lagi. Mao bitong, wag mo hunong nga itong mga sakop. Sukat pagkagahapon sa pagpangita niya. Kaya dako gyud ang among pagtuo nga naara sa dool si Chico. Ugwa na kini makadagan. Kung buhi pa magani siya karon, sigurado ko, gawa na siya kusog pa. Mga magpaabot na lang yun siya sa iyang kamatayon. Ha? Bueno, siguro agin ninyo, Dante. Oh. Ayaw yung ninyo gatagi og labad sa o. Kaya kung mabuhi pag gani katutawahan na, kamong tanan, ako yung panilingan. Ug kanang bayot nga imong sinaligan. Ako ikanang papahawaon din eh. Ako siyang ilisan! Unya, Piyot, kumusta naman? Kuandes ka nang murag dunay ngiliad nga balita. Ha? O singilad nga balita, Piyot? Kuan, ang nadunggan ako nga balita nga si Chico kuno, samdan. Unsa goy samdan, Piyot? Mao na mga sulti-sulti nila ng Marsya. Kinuo ko. Sigurado ka ng balita, Piyot? Nga samdan yun si Chico? Kung samdan man siya, asa man siya karon? Mao na akong pangutana, Des. Ang mga informante ni Kapitan, nakasaksi ko no nga, doon ay dagang dugo nga, diha dapit sa may palibunan. Pero ako nang lawas ni Chico dito. Mao nga, nagduha-duha ang tanan nga, basin og buhi pa si Chico, kaha. Patay na siya, niya, gikaon ang iyang patayang lawas sa mga bangis nga mananap sa kalasangan. Ginoo ko. Lagi. Kinuo ko. Ipalayo lang unta si Chico sa kalautan. Ayaw ang taon itugot nga nun ay daot ang mahitabo niya. Pero si Kapitan Imisaad nga iyang himuon ang tanan aron lang yun makitaan si Chico. O ako, bisap yung kumuhunong sa pagpangita ni Chico. Buhi man o patay. Ngay mga sinina ni Chico, boss, daghang dugo o kupirado nga samdan gyud siya. Ngayon, awa-awa, sakto gyud ang atong mga sakop nga naigo gyud siya sa tiyan. Very good. Pero Brutus, ang pangutana, kung patay naman gani siya karon, hain naman ang iyang patayng lawas. Danawa og usab ni mga sinina, busing. Di ba kaning dapit sa iyang bukton o sa iyang liugan ay nagway-guhay. Di maani nga posibleng gikunis-kunis sa mga bangis nga mananap sa kalasangan. Dako kayong posibilidad, No, ba? busing. Oo, dako kayong posibilidad nga patay na yun si Chico. Murag dako pa ng lalisonon, Brutus. Dili mahimuot si Papa kung nato siyang balitaan niya, anak. What? Dili siya mahimuot kung patay na. Mahimuot siya kung tinud-anay ng patay. O kung doon ay ebidensya, nga klaro gyud nga patay na gyud siya. Kung yawa man tayo kapakita. Oo, ginede ang mga sinina, busing. Dili malipay si Papa na ini. Dini mahimong ebidensya nga patay na gyud si Chico. Ang nindot gyud unta to, nga naa ang iyang patayng lawas nga makita. Unya, unsaon man? Nga wa man tayo kapakita. Sinina raman eh. Pero, dako kayong posibilidad nga patay gyud siya. Nagkinahanglan pa og suporta ang nakuha na tong ebidensya, Brutus. Kinahanglan nga maniguro kita. Ayaw gyud ninyo og lungi ang pagsuhid sa kalasangan. Kay wa pa na to makuha ang kinatibuk ang tinuod ni ini. Kung buhi ba o patay na si Chico. Wala problema, busing. Kaya nga itong mga sakop, hangtod karon nagsigig hapon sila og suot sa kalasangan. Di gini natulungan hangton nga di na to makitaan si Chico. Nagbahad bagit sa Papa. Nga kung buhi pa si Chico, makatilaw na sabta sa iyang kasaba. Unsa man ka, Odessa. Wa naman ka mukaon. Kaon na dito kay naan ako'y gisukad nga pagkaon sa lamesa. Mukaon na lagi ko nun, Nay.
Ayaw palabi ni anang imong kaguol. Ato lang huna-hunaon nga wala daotang nahitabo ni Chico. Pero, ikaw pataron ka adlaw nga wag ibalita kung hain na siya. Og daghana ang mga istorya nga patay na kit kuno si Chico. Ay, ayaw pagtuo ni ana. Istorya ra na nila. Pero nay, daghan na kakita nga itong mga silingan. Nga ang sinira ko ni Chico, napuno sa daghang duko. Ug bisan si Apiot, positibo siya nga sinina ka to ni Chico ang ilang nakitaan. Ay, bitaw. Pero dili na banhaan nga moingon sila nga sigurado silang patay na gid si Chico. Ang gituhuan sa tananay. Nga gikaon ako nung apat ang lawas ni Chico sa mga bangis nga mananap sa kalasangan. Hilahara ka ng istorya, Odessa. Unya na kumutuo nila kung naan nagimakitang patayng lawas ni Chico. Ginoo ko. Ayaw intaw ni Tugot nga doon ay daotang nahitabo ni Chico. Unya, sa naman, naan mo yung nakuha nga dugang nga mga kaligunan sa inyong pag-angkon nga patay na gyud si Chico? Wa pa, papa, pero masaligon ang tanan. Nawa na gyud si Chico. Ikaw pa ron kadlaw. Og imposible sa bagay nga buhi pa siya hangtod karon. Kaya nilaing mga timailhan nga makapalayo pa siya og maayo sa aton napit. Ay, porbida. Sayon ra ninyo ang pag-ingon nga mas saligon. Pero ang inyong puhunan puro ra gid laway. Wa mo'y ikasuporta sa inyong mga pangagpas. Bisag bukog na lang unta ni Chico nga gikit-kit nas mga hayop o kaha ubang parte sa iyang lawas. Kay medyo mutuo ko. Pero kanang sinina lang, no. Dili ko makumbinsir, ana, Dante, nga patay na gyud si Chico. Pero pa, at least, wa magkuhang ang atong pagpaningkamot. Nakikita na mo. Di ka pun ba nga ang atong mga sakop sa pagukod niya? Hay, Dante, dili ka na mao'y atong gihisgutan. Ang gusto na kong istorya ang tinuod. Nga unta, paminaw. Una munta nga maniguro ka og mupagwa og mga balita, kinanga nga sigurado tang tanan nga patay na bagis Chico. Di kay kono. Pulos lagi mo tagna-tagna. Ang sirkumstansya, manggoy, atong giagad pa. Ikaw sa pa may makita nga patayng lawas kung gihurot na siya sa mga bangis nga hayop. Siya ro naman sa hayop, marutong ka ng bukog. Ha! Bisag bukog lang ang tao, ubas tao. Sa mga hayop, bukog ubas tao? Ha? Bisag unsa nga ikasuporta sa atong mga panaghap. Pero ka nang wag yun. Nga pulos lang tagna-tagna, kuno. Wag yun tayo, nada na. Naranan mo, papa. Lain-lain man tao pagsabot sa sitwasyon. Basta kami tanan, nagtuog rin nga patay na si Chico. Unya, ug kun simba ko, kun buhi pa siya, unsay akong isilot ninyo. Balik ko na ko, naarigyan na mo, papa. Kung unsay imong isilot na mo. Bisag ako na imong silutan, okay ko. Basta, mao magyud na among pagtuo. O kumbinsido gyud mi. Nga wa na gyud siya. Hapit na mungit-ngit, Odessa. Pamahaw og paniud to, wa gyud kamukaon. Unsa man, magsige na lang kag ingon ni Ana. Mukaon na lagi ko, nay. Basig karon taod-taod. Sige ka lag ingon nga taod-taod. Pero wa gyud ka mo kihol diha. Ayaw palabi anang imong gihuna-huna, Odessa. Ugma na baya nga mo adto tas doktor. Og kuhaan ka nas bindahi sa imong mga mata. Og makakita ka na. Madayon gid ay taugma, nay. Oy, unsa man di ay? Pero wa man si Chico, nay. Misaad gud to siya nga muuban na tuugma.
Maanaa og mawa si Chico. Kinahanglan nga tangtangon na gyud ng bindahe sa imong mga mata. Kay mauna na'y adlaw nga atong gipaabot nak. Ug makasaksi na unya ka kung unsay dagway sa kalibutan. Ayo. Nanas apyot na eh. Dayon din hipyot. Maing hapon ninyo nang masya, Odessa. Ay, Pyot, lingkod. Kumusta, Pyot? Unsa ni balita? Ay, pastilan. Di mahalas yudis. Hangtod karon. Wag ibalita kung hain na si Chico. Kung buhay pa ba siya o patay na. Pero, unsa man gisulti sa kapitan, Pyot? Nagduha-duha yun si Kap nga basin og seryoso yun ang hitabo ni Chico. Usa buot ni mong ipasabot nga seryoso, Pyot? Delikado yun ang nahitabo niya, Des. Ngano nakaingon man si kapitan ni Ana, Pyot? Abi ni mo nang, di lang kay si Kapitan Ra. Halos ang tanan nagtuo yun nga delikadong kahimtang ni Chico. Mura ba og kung buhay mo siya karon, nagyot siya sa delikadong kahimtang. Pero ang pangutana kung buhay pa pagyud ka siya hangtod karon. Ako'y nahadlok og maayo ng balita, Pyot. Pero hinoon Des, nang Marcia, hangtod karon, wa paghihapon ko kawad is paglaom ay. Naglaom gihapon ko nga, dakong buhay si Chico. Wa giusa nato nga makasiguro kung unsa gitinud-an na yung sitwasyon karon ni Chico. Mugtong ang Ginoo ray nasayod kung unsa ginahitabo niya karon. Pero, Pyot, may pasalig man ka si kapitan nga dili gid siya mulunga ini aron sa pagpangita ni Chico. Parehami ni Kapitan. Matod niya, manikamot gyud kuno siya kutob siyang mahimo nga mahibaw-an nato kung hain na gyud si Chico. Ay, maunay maayo, Pyot. Magpasalamat gyud tayo ni kapitan sa iyang kamatinud-anon sa iyang serbisyo. Huwag bitaw ko masipit pagbutaran ng kapitan ng ikay. Kugihan kayo niya matinud-anon kay siyang serbisyo nga rin nato. Magpasalamat gihapon tas Ginoo. Nga wa gid ta kawad iining dapita og mga bulawanon kaayog kasing-kasing. Sagdi lang nang Marcia, Odessa. Ako, tagsaraman kayo ko magampo pero sukad yun sa nahitabo ni Chico. Halos kada oras na ko nagsige og sangpit niya, oy. Ay, kana. Maunay labing maayo, Pyot. Musangpit gid ta niya kay wa na tay laing kadangpan ining mga nahitabo nato karon. Bugtong siya ra gyud makaluwas natong tanan. Mao nga kita di lang gyud ta magpakawa sa paglaom, ha. Ikalma lang gyud nato ang atong kaugalingod ining hitaboa. Dili lang gyud nato kapungan ang atong kaugalingon nay. Nga abton gyud tas kabalaka. Ilabi na nga, wala ta magtanaw ni Chico, isip atong higala. Nahimo na gid siyang kabahin sa atong pamilya. Tinood bitaw na Des. Sakto kayang imong nanay o sakto sab ka. Pero kinahanglan gid nga balanseho nato ni og maayo. Nga di ta mawad-an sa paglaom. Ug di ta lupigon sa tumang kabalaka. Ay, ambot lang, Pyot. Wa ko may baho ko noon sa akong gibati karon. Naglipog gid ko ining hitabua. Kalma lang. Kalma lang itang tanan ini. Ibaw ko nga apektado ka itang tanan ini hitabua pero maningkamot lang kita nga masuklan na to ning dakong pagsuway sa atong kinabuhi. Ilabi na sinahitabo karon ni Chico. Ibutang nato ang atong dakong pagsalig ngadto niya. Juan, lain pa yato di ay nang Mercedes. Unsa man, mahinayon ba ta og maini? Ay, Apyot. Mahinayon gud ta. Kay mauna ang adlaw nga atong gipaabot nga makakita na gyud unya si Odessa. Uy. Ayaw paghilak, Des. Kung asa man karon si Chico, sigurado gyud kong malipay gid siya kung makakita ka naon niya. Nasakitan lang gid kaayo ko, Pyot. Nga naguna-una nga wa pa siya nato makitihangtod karon. Huwag yung kumahimutang ang tod karon sa nahitabo niya. Ay na, ayaw nagpalabi, Odessa. Kitang tanan nasakitan.
Pero sa ako nang giingon, kinahanglan nga ato ning atubangon ang hagit sa atong kahimtang. Naglalis may papa. O sa man yung ilalisan, boss? Naglalis may kay di gyud siya kumbinsido nga patay na si Chico. Kuwang gihapon siya sa pagtuo. Oo. Kay naman siya prinsipyo. Gusto mi gyud siya og hard evidence. Unsa may hard evidence ngang gusto, bossing, ha? Gusto gyud niya nga dunay makitang patayng lawas. Di siya gusto anang pulos lang kuno tagna-tagna. Naman sa siya katarungan, boss, pero para na ako, 5% na lang nga buhi pag yun si Chico. Di siya gusto anang doon na 5% brutos. Gusto niya 0% yun nga buhi pa si Chico. Kung mo ingon tang 0%, masukusap siya kay pangitaan ta niya og ebidensya nga ang gusto niya doon ang gipateng lawas nga iyang makita. Unya kung mo explain ta nga basin og ikaw na sa mga mananap, di sab siya mo dawat sa katarungan. Asam ta agyaan eh. Ano yung mo gilalisan og mayo? Lisura sa baan ang imong amahan, busing, oy. Di man ta makulugar og pangatarungan niya kay siya may magbuot sa tanan. Muna akong gikalagutan niya. Mudayon ra pagpanghulga. Nanghulga de siya? Nanghulga siya. Nga kung mahibawan ko niya nga buhi pagyod si Chico, doon na ko siya isilot na to. Unsa man sa isilot niya nato, ah? Apel ka na ana ngayang silutan, boss. Kita lagi ko nung tanan. Na ako siya isilot na to. Unsa lagi yang isilot na to? Butang. Pasagdan na nato sa papa, eh. Bilang kaina nato, panubalingon ang iyang kainit sa o. Musulti na si papa na. Pero, wala na niya. Usahay ra ba? Pag siging-siging itaanan niya, ilabinan ko, makakita ako sa iyang dakway. Sa ka man sa boy, ay lang sabgod tanawa na iyang dagway, aron di ka masiging-siging. Di mo saan may himo, piyong ko, sa mo niya, kasok ko. Basta. Ako na lang tanawa. Total, di man ko kadlukan og naong. Oh, bitahan na lang yun din noon o gamay. Kung ikay akong tanawon, busing, apanda, di mo sa kagarahag bayot, oy. Sa? Tarong ganun diyan, ha, Brutus? Pagtarong, ha? Ay, kung gusto ko, busing, oy. Way daog, batot pa nimo. Ang importante nga, wag ka maliwat sa imong amahan. Ay, happy mo, busing, no? Mas malipad ba yan sa imong dinadaan? Kay mapahiyumon, kaayo ka, di ka isnabero, tinagdan. Dagway ba ni mo? Ay, lang kukulo-ulohi diha. Huwag kayo pangawang Odessa, busing. O niya na isguti. Aw. Lain itong problema. Painomdumay lang hinuon ang imong mga sakop nga di gihapon kita mo kumpiyansa. Kay usahay ba, di na ito bataga ng panahon. Simba ko lang og buhi pagyud si Chico. Di pa ka matog nga musyayo para baka gikan ugma. O na lang, Nay. Matuog na sa kurong taod-taod. Odessa, nakasabot ko nimo. Nahibaw kong nibati yukas na hitabo ni Chico. Kitang tanan nag-uol kaayo sa nahitabo. Pero dili makatarunganon nga pasubraan natog maayo. Ikalma lang nato ang atong kaugalingon ining mga butanga. Maubitaw na akong gipaning kamutan, Nay. Nagsige ko gunahon na anak ko noon sa una ko. Sa pagkakaroon, Nay, naglisod ko sa pag-adjust sa akong kaugalingon. Naluoy kay ko sa nahitabo ni Chico. Dili pa ko makadawat sa nahitabo. Odessa, muhangyo lang ko nimo, ha? Kinahanglan yun nga mo pahuway ka na karon. Kay hinumdumi.
Ugma na gyud ang hukom sa imong mga mata. Gikinahanglan nimo ang hustong pahuway. Magisgot lang unya ta og mabahin ana. Human sa atong tuyo ni Dr. Barte. Unsa may imong isulti nako, sir? Gipatawag ti ka. Kay gusto ko nga doon na tay sikreto. Ha? O doon na tayo mo ko sikreto, sir? Uy, unsa man na? Mas saligan ba ti ka, Brutus? Oo, sir. Oy, masaligan kayo. Ako pa. Kung mas saligan ka, ngano nagsigi ka magpiyong-piyong sa imong mga mata? Ay, nipiyong-piyong lang ko, sir. Kay may concentrate ko sa imong isulti ha sikreto. Pagtarong ko niya, Abi. Tutuki ko. Tutuki ko. Oo, sir. Niya, mitutok na ko. Muraman og nagsigi kag libak na ko. Unsay ngahan? Unsa ko naglibak, sir? Di na may tabo nga maglibak ko nimo, sir. Oy. Muraman gud og doon na kay dakong sa nako nga gitaguan. Kay dili man gud ka makaharong og tutok nako. Bitaw, sir. Oy. Maro na imong isekreto nako. Pagtarong, Brutus, ha? Ayaw gyud kog piyong-piyongi kung makig-atubang ka nako. Di na lagi, sir. Ay, tuod sa may sekreto, sir, ha? Boyno, kamu man gyud ang suod kayo ni Dante. Gusto ko nga mo report ka nako pirme. Bahin sa unsa man, sir? Kinahanglan nga imong bantayan og maayo ang lihok ni Dante. Ilabi na kung magpakita yun siya og interes ni adtong buta. Maora na atong sekreto, sir? Mo report ka nako. Imo kong sultihan sa tanan. Ug kung mahimo, tambagi siya. Nga dili siya mo seryoso adtong babayhana. Hala, oo niya lagi. Maura na atong sekreto. Maura na. Ngita kapag lain. Ugoy, pahinomdumi siya pirmi. Nga dako gikong supak. Kung iya gyud gatong seryosohong babayhana. Nga maoy iyang pilion. Ayaw lang kayo kabalaka na, sir. Kay dili na problema si Sir Dante. Marugod kayo ng imong anak. Liwat na nimo. Uy daw, ha? Basta, sir. Salig lang na ako. Sultihan ka sa tanan kung unsay dagan sa love life sa imong anak. Ug ako siyang sultihan sa tanan nimong gitugon karon. Buhata! Good ka na, Brutus! Nakakita ko nga gikan kas kwarto ni Papa. O sa minyo gibuhat ito? Wajud may gibuhat, boss, ha? Simbak ko. Katiguang na kayo ng imong amahan, oy. Ladang na kayo na og timpla. Ay, kung inamaw diha, Brutus. Wa ko mangutana ni mo, anak. Kung buti pasabot, unsay tuyo ni Papa ni mo, nga iya man kang gipatawag gani, ha? Wa, bossing. Iyar kong giputa na kung kumusta na kuno ang lakaw sa atong pagpangita ni Chico. Murag gihapon ang bangutan na, ha? Nabalik-balik lang ko, boss. Oy, kapoy bayat niya, oy. Sabi na ko kung saan nasaba. Wa man ka ganiya kasabi. Natural naman na niya nga yang sige siyang pangasaba. Di na lang ta mahibungan ang iyang kinaiya, boss. Bantay-bantay ang Papa, ha? Kay usahay ba? Di gin masabdan ang iyang batasan. Mukalit ba na pangasaba nga waas katarungan? Nakailan na kayo tanang tanan niyang kinaiya, bossing, oy. Busa, wati angay kabalakan, ana. Unya,
Wa magha siya magsukit-sukit sa akong mga personal nga kinabuhi. Wa man ang busing. Uy, murag, hindi na sa tingali siya maghikutar anang mga butanga, boss. Uy, dako na ko. Murag man siya magtagad. Ganoon, gusto ko nga dili ko diktahan ni Papa sa akong gusto. Oh, pinangga mo ko ka sa imong amahan, busing. O lagi pinangga. Pero usahay, masubraan. Dahil ko na ito na siya panumbalingon, oy. Ikaw rubitin ng ingon, dahil na ito siya tagdon. Bitaw, oo. Basta, Brutus, ha? Basta. Kunon sa'y mga sikreto na to, ato rin na, ha? Ay, yung patagag, tabi-tabi, nga to ni Papa. Kay, samukan ko kung doon na siya ay mahibawan gikan ako. Kay, high blood ra ba kaayo ng tawana? Ako ipasalig ni mo, busing. Di jog ko magtabi-tabi bisag unsa pa diha. Excited na ba ang tanan? Dok. Ikaw, Odessa, kumusta ang pamati? Okay lang, Doktor. Gikulbaan ka ba? Dok. Ayaw ka kulba. Kay karong adlaw, ato nang mahibaw-an kung successful ba ang atong operation. Bueno, ayun na, hain man di ay si Chico. Kuan, Dok, kanang mawapas ra ko noon niya to siya din, Dok. Mao ba? Bueno, sige, di na ta maglangan. Ato ning hinay-hinayon og badbad ang bindahi sa imong mga mata, Odessa. Nia. Ops, kadiyot ha. Excited ako na. Ako na ning hunaran ang tabon-tabon sa imong mga mata. Ayaw sa gid-una bukha ang imong mga mata kung dili ko moingon. Relax lang ha, Odessa. Okay. Karon, moingon ko nimo. Hinay-hinaya pagbuka ang imong mga mata. Buka na nako, Dok. Sige. Ayaw ka hatlog. Buka ang imong mga mata. Hinay-hinaya pagbuka. Unya ginhawa og lawom, unya ibuka. Kana hinay-hinay lang. Good, kana. Unsa da, ha? Unsa imong nakita? Sambo lang akong mata, Dok. Usba pagbuka. Ayaw ka hadlok. Ayaw lang lugura ang imong mga mata. Okay, Dok. Relax o niya ginhawa og lawom. Dayon bukha ang imong mga mata. Ni Dok. Kana, sige. Hinay-hinay lang. Unsa day imong nakita? Odessa? Dis? May nakita ka na ba, Odessa? Nay! Odessa, anak, nakakita ka na ba? Nay! Nay! Nakakita. Wala. Ay, makakita na ka, Odessa. Makakita na ka. Dok, makakita na ko. Congratulations, Odessa. Now you can see the beauty of the world. Dahigon ka, o Diyos. Makakita na yun ang akong anak. Unsa may gikagumtan karos tanan ha, Brutus? Ikuan, sir, katang pista mo kunuro ni Senyor San Roque? Pista? Ha? Nagsigi na pista. Ha? Lapas naman sa gusto. Ang akong naibawaan, gusto ang pista ni San Roque.
Gusto ba di ay ito, sir? No, wado ko'y ka-earth. Ano mga buwanas, pistas, mga santos, oy. Bida. Kana kay dili ka manggod hinimba. Ay, hinimba di ay ka, sir? Wa ko'y sipiat nga mo simba matag Domingo, Brutus. Kana mga pare diya sa lungsod. Nakaila kay nanako. Sige mga kong amot sa simbahan. Mayot kang tao, sir. Salamat. Abi ni mo, Brutus, maayo kay kong tao. Pero kung ako'y binuangan, di dyan ka magmahay na ako. Tinuod na, sir. Bitaw ang tanan, nakadaig kaayon ni mo. Natural! Mudaig din sila na ako. Ako kitag-iya din sa sinda. Kadtong wa makauyon ako, mas maayo pa og mamutos na lang silang daan. Tod, hain des Dante. Kuan, sir, kanang doon natin gilakaw. Pero mabalik mo kung ito siya dayon. Kung magkita mo, panihiasin ako. Kay doon ako importanteng isulti kaniya. Oo, sir. Nakailan ka ba na ako, Odessa? Kundi ko masayop, ikaw si Dante. Oh, correct. Ako si Dante. Kumusta ka na? Okay lang. Wa ka ba malipay nga nakakita ka na karon? Dante, maayo na magsulti taog tinarong. Gusto lang ko mangutanan nimo. Seryoso? Oo, unsa man ang gusto nimong ipangutanan ako? Mahitungod ni Chico. Oo, tuod. Nag-uol kaayo ang tanan sa nahitabo, Odessa. Naibaw ko. Ngawa ka mag-uol. Tungod kay kamo ang nagpasugo sa nahitabo niya. Sayop ka ng imong gituhuan. Ang imong nahibawan, Odessa. Wa ko'y kalabutan sa nahitabo. Pero, ang kuno nako nga, ang amo mga tao mo ay responsable sa nahitabo niya. Ang amo mga tao, nagdumot ni Chico, ilabi na nga, wow ka tao. Ang wa na ikita, og ang usa ni ini, gikuhaan niya og dila. Dili na tabadagan pa og istorya, Dante. Basta, nasayod ang tanan nga kamoy responsable sa nadangatan niya karon. Marag din ni Mayo na. Nagdumot tingali ni babayanan ako. Pero sige lang, kawaw na lang yun ni mo, Odessa. Minis kayo ka. Way sama yun ang imong kaanyag. Bisag kapila ka pa masuko diri na ako. Dili yun ko mabugnaw ni mo. Ito nangita si papa ni mo, busing. Unsa may ang tuyo? But importante man ko, no? Imo bang isultihan nga dito kugikan sila, Odessa? Wa, bus, oy! Ako rang giingnan nga milakaw ka. Bahala nagmaybaw siya kung din kugikan. Bahalag masuko siya. Bitaw, boss. Ayaw ka balaka ng papa ni mo, eh. Di mo ginaan siya kabuot ni mo kung bisag asa pang imong buhat mo sa unsa pa imong buhaton. Mulakaw ba ka, unsa? Sa mukan guko sa hayana niya. Muna yung maglikay ko nga mahibaw siya. Pero sa sagdi lang, boss, eh. Natural na sa amahan. Di pa na makadawat sa sinugdan, pero kung si Odessa yun ang imong korsonada, sigurado sa kadugayan, madawat na niya. Primero, lisod yun noon, may tungod anak, busing. Stilan, Brutus, abi mo, nakita na ko si Odessa karon. Misamot kini kagwapa. Oo niya, makakita na siya na ako. Di na siya buta. Unsingan? Maubang, busing? Oo. Murag, lahi yun kayo ang akong gibati niya.
Oh, sigurado nagyot ka sa imong gibati, busing. Di na dyan ka maibog na ako. Aon sa ba? Tawag ka ra. Isalot gina ni mo yung mubuang. Brutos, di na malalis. Kursunada na yung kay ko ni Odessa. Laom kay kandiis, mamords, niya red lips. Napilawas ko para gidrawing. Pastilan. Listo ka lang. Wa na. Mao na ipag-ainan, busing, ha. Naig-an nagyod ka. Sabay naigan. Pero, doon ay problema, Brutus. Unsa naman sa'y problema? Kinanglan, may mo kong tabangan ini. Kay si Odessa. Ako'y gibasol sa nahitabo ni Chico. Oh, nasuko siya ni mo, boss? Oo. Ako yung gibasol sa nahitabo. Kaya ako kuno'y nagpasugo aron dunay daw tang mahitabo ni Chico. Ay, marang problema bitaw na busing da. Maumangani nga tabangi ko ini. Kay delikado og mao ni makaingon nga ayran unya ko niya. Relax lang, boss, ha? Relax lang. Di na problema. Naaidagang katarungan. Ay maugani nga magpatabang ko nimo. Lagi, tabangan ta kang diskarte. Sayo na kayo ng mga babae, oy. Musalig biya ko nimo, ana, ha? Oo. Mura man sa kagkaroon pa ng butanga, bossing. Wa pa ko kahinumdum. Nga doon ay mga babae ngayon mo na kurso na dahan. Wa ni mo makuha. Katulang daan si Melanie. Wapa sugad kaayo to. Unya, gahi pud kaayo. Nakuha man lagi nimo. Kuasot ko. Tanawa ka, i-insert lagi gina nimo balik-balik ng bahay nimo. Papilit ako sa kakilo. Awan sa ba? Muambit ka mang dayon. O lagi. Pero kini si Odessa, ako nakita nga mo'y pinakalahi sa tanan. Ay, ayaw ka balaka. Basta tabangat ka, kutob sa akong mahimo. Oh, Kumusta? Kumusta, Des? Kumusta ka? Maayo man, Piyot. Ay, anya, sama ni Suroy. Nisuway ka na bang Suroy sa palibot? Di ka na ko sa simbahan kaniha, kami ni nanay. Nan? O plano na ko karon nga, muadto ko sa sapa. Katoy mo paborito? Dito sa Kamingawan? O, Piyot. Pero, nagpanagan ako nga muadto dito, kay di unya ko makatultol. Nga di man ka makatultol, makakita na noon ka. Katultol mo gani ka nga, nagpiyong-piyong pang imong pananaw. Di pa kakakita niya itong panahon na. Unsa ka, Piyot, imo kong ubanan dito. Pero gusto ko nga, naara ka sa akong luyo nga maglakaw ko nga magpiyong. Usingan, magpiyong ka? Uy! Di man ko katultol kung buko na ko akong mga mata. Mas may nang magpiyong ko paingon nga to. Aron, inigbukan ako sa akong mga mata. Makita na nako ang kanindot sa talan-awan dito. Ay. Sige, ikaw, Des. Naaranin mo. Kano sa man plano ni mong muadto ka? Saman, karon na? Manangin una kong nanay. Sige. Magpaabot ko nimo. Nangita man kuno ka na ko pa. Diin ka bagikan. Gahapon pa kong nangita nimo. Sa akong mga kahigalaan pa. Paminaw, Dante. Dunay nagbalita na ko dinhi sa sekreto. Nga si Chico kuno dakong buhi. Ha? Unsa ko dakong buhi? Dako ko ng buhi. Ug naara siya dinhi duol nato. Imposible kaya ng balita, Papa. Yun na, kinsa may nagbalita ni mo, ana ba? Ang atong mga
Reporter din eh. Ang importante nga nahibaw kong buhi. Kung tinuod man na, Papa. Naaba sila ikatudlo kung hain nagkaroon si Chico? Ilabi na nga, matod ni mo. Na-recess dool din sa ato? Boylo, na. Ngita ka mang yawlog ko ano dia. Basahan ng papel. Sa baryo, tap-tap? Mao ka na'y ilang gituhuan. Busa! Tiguma ang iyong mga sakop. Suhira ninyo ang tibuok baryo tap-tap. Kung asa magtago dito si Chico Malo. Kung tinuod man ni Papa. Karon dayon. Akong ipada ang tibuok tropa sa akong mga sakop. Lihok dayon, Dante! Samtang dili pa uwahi ang tanan. Aron mahibaw ta kung unsa ka tinuod kining balita nga buhi pa si Chico Malo. Tinuod kang buhi pa si Chico? Kay galaan dapiton ka mo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay na tusugilanon Chico Malo. Tagswat Manuel Sacol, ubos sa direksyon ni Ray Arellano, Spinner Joel Bense, recording editor Randy Tayad, soundman Ricky Bangis Garing, dalit sa RMN Drama. Hello mga ka-listeners. Suroy may mga ka-listeners dire sa naitabay ring unahan. Kuha na nga murag sinaunang tabay mga ka-listeners, no? Among arion kay dugay na gyud kay nga tabay ba. Panahon pas mga kaluluhan mga ka-listeners. Mga stories anong panahon ba. Ang tanawon mga ka-listeners, no? Unahan natin balihon yung kamera mga ka-listeners.